Simbahan ang ating Ginoo nga kanya. Kamo ay nagbuhat sa tanang buta. Simbahan siya. Ibayaw ang iyong mga kamot. Simbahan ang Ginoo sa tibok ng kasing-kasing. Kaya doon na siya mabalik. Tapos ka na magandawat sa mga pagdayo. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan.
kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahanding. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto bukana. Apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsot kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw Ayaw butang sa tanan ng Sion. Isa at naudapi sa kabutagon ayahan at ihatag. Ayaw buntag may butag sa tanan, labi na sa ato nga buhi nga Dios. Nga padayon gid siya nga nagatiman. Padayon gid siya nagamuma kanato. O takos gid siya nga pasalamatan sa iya nga pagbantay sa atong pagkatulog hinungdan. Yan asab kita mag-uban-uban ini nga sayo nga kabuntagon aron sa pagtuon sa iyahang mga pulong o mga mensahe nga angay ug dapat usab nato nga panigkamutan, sakripisyohan, haguan, butang may katapusan, ug labaw sa tanan. Doon na tayo gitawag disiplina sa atong kaugalingon sa pagtuon sa mensahe sa Ginoo. Kung hatagan nato kayo ni katong pagtagaan, tungod kay mauni mo giyan nato, mauni mo hatag nato paglaon sa atong mga kinabuhi, mga pinangan. Ay buntag sa tanan dinhi sa tanan nga mga FM radio nga naka-open na karon sa inyo nga panimalay, o sa tanan karon nga mawat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasyon. Og salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Nga way buas o way hunong ang imong pagsunod sa sayong kabuntagon ug sa pagpaambit pinaagi sa pag-share nining ato nga programa. Akong pasalamatan ang Ginoo sa dako kay pribilehiyo, even sa kinabuhi ni Sir Bilionario Skip Florentino from Davao City Government, nga iyagyon nga gihimuan og YouTube channel ang atong mga programa dinhi sa sayong kadlaw, even sa mga bulaton sa Sunday service. Maraming salamat sa Ginoo. Unay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor. Wow. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag usab kanimo diha, Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Kumusta man ang atong pagkatulog, ma'am? O sa tanan nato nga mga follower o listener sa Shine FM, o sa tanan nga mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. Mao nga ni sa iyong kabuntagon niya ang inyong ubos nga lagad, way hunong o way puas sa pagpaabit sa mensahe sa Ginoo. Tungod kay kami ipasinatik sa Ginoo sa iyang pagkamaayos sa diha na kami nagatilagan. Mao nga kung ikaw ug ako pasination sa Ginoo, naagyo kay buhaton. Muduol ta ni Jesus og magpaubos sa iyang atubangan kasi andam mutabang kanamo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Vivian Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasaon, ani ana usab ang inyong ubos nga lagan, ubos nga sulugoon, ubos nga higala sa kahanginan sa mga FM radio o sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Pastor Safri Candelario magapaambit sa inyong mga sa mensahe Ginoo
gikan sa balaang kasulatan. Mao nga niningtag na og dapit sa kabuntagon ang atong oras sa igsoon. Alas 3:18 pa sa kabuntagon. Alas 3:24 sa kabuntagon. Mao nga niningtag na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Labi na sa tanan karon nga mowa sa Facebook Live o sa tanan karon nga mga FM radio nga way pumas ug way hunong sa pagsunod dining ato nga programa. Ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tiin o kahayag sa akong alagyanan. Isabog sa programa ni Pastor Giayon, ang pulong mo kinabuhi ko. Mao nga sa atong kinabuhi igsoon nagkinahanglan gyud ang pulong sa Ginoo. Labaw sa tanan, dili lamang maminaw, dili lamang magpatalingog, dili lamang nato nitun-an adlaw ug gabi sama nag-ingon diha sa Hosea 1:8 ngadto sa 9 nga tun-an nato kini adlaw ug gabi. Mao nga ang pulong sa Ginoo mao gyud kahayag nato. Matod pa diha sa Salmo 119 bersikulo 105, ang imong pulong ilang parahan sa akong mga tiil o kahayag gayud sa akong alagyanan. Mao nga sa diha sa atong kinabuhi sa atong paglakaw, ining kalibutan na igsoon nagkinahanglan tag insaktong direksyon, nagkinahanglan tag giya, nagkinahanglan tag lead nga mulid nato sa atong pagmanaw. Mao nga ikaw ug ako kung gitawag kas Ginoo, ayaw ikaulaw ang pagwali sa mensahe Ginoo, kay mao ni pinaka-importante o ikalipay sa langit ng Amahan nga naa sa langit nga naglantaw kanato. Mao igsoon inyong ubos nga lang kadinis kanginan dinhi sa FM radio o sa media igsoon Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nason nga kanunay nagasunod nining ato nga mga programa. Kalaygon ang Ginoo sa way katapusan, way puas o way hunong ang iyang pagkamaayo o pagkabuotan nga Dios. Mao nga sa diha ko ng tao makakaplag sa tinuod nga kamatuoran, makakaplag sa tinuod nga kahayag nga mao ang mensahe Ginoo, dili kini makapugong sa pagday ngadto sa buhi nato nga Ginoo. Ngano man nasayon ang tao kung kinsa kitas kalibutan, nasayon ang Dios usab sa atong mga pinulatan. Mao nga kung ikaw ug ako adunay insaktong kahibalo sa balaang kasulatan, dili ug dili jud ka makapugong sa pagpasalamat sa Ginoo. Dili ug dili ka makapugong sa paghangyo, pag-ampo, pagluhod, pagsaludan sa iyang pagkamay, pagkabuotan nga Dios nga wa ko'y sama kaniya. Mao nga ato karon nga tapit igsoon naghisgot kini si Jesus ang halandong Pangulong Pari. Mao nga kung ato kaning sabton sa primero palaman nga explanation sa ato nga i-discuss karon, si Jesus ang halandong Pangulong Pari. Wow! Sa to pa, siya ang pinakalabaw o halandong Pangulong Pari. Ato iniungtutan ang Biblia sa duha ka kahimtang og sitwasyon, si Jesus ug ang Pari. Amen ba? Salamat sa imuha nga pagwas karon, Sir Bangskay Pantaras na nagwas karon from Maynila. Maayong buntag kanimo diha, magandang umaga po sa taga Kamaynilaan. Nandito na po tayo sa ating palatuntunan tungkol sa balaan sa banal na kasulatan po. Sapagkat ang Panginoon ay laging napakabuti po sa atin sa bawat oras. Kaya po dapat natin ipahiwatig ang tamang-tama at totoong salita ng Diyos. Maayong buntag ka natong tanan. Magandang umaga po sa kadapit sa Kamaynilaan.
maupay na aga sa dapit sa Samar o maayong butag dinhi sa Visayas igsoon. Good morning sa Amerika, good morning sa laing mga nasod o maayong mundo, maayong gabi sa nagkalaing-laing mga nasod igsoon kay tungod sa laing nasod karon na karon sa gabi ang ilahang mga panahon. Mao nga ni dapit ug tagna sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo. Among pasalamatan ang Ginoo even sa ato nga mga nagasunod o nag-hook up ni ato nga programa nga gigamaan ni Sir Belisario Skip Florentino gikan sa Davao City Government. Iyang gigamaan og YouTube channel ang tanan natong programa na nagagikan nining mao nga dapit. Mao nga nasayod ko dili lamang sa usa ka panimalay, dili lamang sa usa ka area nga kanunay nagsunod nining ato nga programa sa kanina o dili sa FM radio o sa media mga kaigsoon. Mao nga kami igsoon amo usab namo paningkamutan uban ang tabang sa Ginoo nga dili usab nato masalangan kung mahimo igsoon. Muna nga kanunay na kong giapos Ginoo Lord, tagai akong ikong katakos, tagai akong ikong kahibalogikan kanimo. Kay ang kahibalogikan sa Ginoo igsoon maghanay ni sa insaktong pagtulunan, maghanay ni sa insaktong pagwali sa mensahe sa Ginoo. Labaw sa tanan kung ang tao na kinabuhi niini matinud-anon siyang buhay. Mao nga ikaw ug ako ibig sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live nasayon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. O sa tanan nga mga FM radio matud pa nila pastor kaning ako ang pagmata mura nag-urasan kay makaupin ko sa alas 3 kayo sa kanlangan ay maminaw ko sa mensahe Ginoo. Wow, to God be the glory. Mao nga akong hindi pasalamatan ang Ginoo sa tibok na kong kinabuhi, usog kalag og espiritu sa pribilehiyo kay gayunan niya yatag kan ako igsoon aron kita magatuon sa mensahe Ginoo ibig ini nga sayo nga kabuntagon. Sa di kaingon ko na dili sayo ang pagmatas kabuntagon kung ato lagyon yung kinawhanon apan tugad bida glory giatagan tagkadasin kaliton kaalam kay balo gikan sa langit aron ang mensahe Ginoo ibig sa sayong kabuntagon ato ni nga ikapaambit ngadto sa uban. Matud pa ni Sir Roel Fuentes mao ni kapi pastor nga tinindot kung mawala ang atong katulugon, mawala ang kakapoy, mawala ang kabalaka. Wow! Ano man pinaagi sa mensahe Ginoo, ma-challenge ang tao sa diha nga moabot kaniya ang dagkong pagsulay, moabot kaniya ang dagkong mga problema, moabot kaniya ang mga kabalaka. Kung kay ang mensahe Ginoo mulikod kanimo kanako ug kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa pag-ugaron naming wasusab sa Facebook Live. Maayong buntag kanimo diha, ma'am. Ma'am Evelyn Romano Himina, maayong buntag kanimo diha, Pastora Romano Himina. Kumusta man ang atong kinabuhi? Pastora Evelyn Romano Himina nga nagwasusab karon sa atong nga programa. Ampingan mo sa Ginoo, labaw sa tanan sa atong pagpag-amit sa himaya sa Dios. Mao nga pag-ampo sa taigsoon atong pasalamatan ang Ginoo atong inablihan ug atong kining sugdan ya gyud sa pagpasalamat sa Ginoo usab ta mosugod ya sa pagpaamit sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Labi gamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Tapos ka sa pagdaig pagpasalamat. Way hunong ang among pagpasalamat nga nasa. Utang namo o Dios ang among gininhawa. Utang kanamo kanimo o Dios ang kusog nga imong gihatag kanamo. Utang kanamo o Dios ang tanan nga ania kanamo Amahan.
tungod kay imo kaming gipialan niini ug angayan usab ka namong himayaon kanon. Lord, wala kami arang mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw sa among mga kinabuhi. Even o Diyos sa tanan nga mga FM radio karon nga naka-open na sa ilang panimalay, ikaw o Diyos magapanalangin kanina. Kung ano naman sila'y mga problema, doon naman sila'y panginahanglan, ikaw magatubag niining tanan, Amahan. Even sa tanan karon nga migwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa kapit sa Mindanao o Diyos, salamat o Diyos ang kinabuhi ni Sir Florentino nga nagapaambit usab niining mao nga programa. Salamat o Diyos, ikaw magapanalangin sa iyang kinabuhi. Even sa tanan karon nga nag-share nining mao nga programa, nining nga sayo kabuntagon, Amahan, nga di ikaw magapanalangin sa matagusan nila nga kinabuhi. Naghagol sila panahon, nagbuhi sila oras aron sa pagsunod nining mao nga programa, alang sa pagpatalingog sa imong mga pulong mga mensahe, Amahan. Tugutin kini mangitag dapit luna sa matagusan amo nga kinabuhi. Kung mag-atong kinigdugang pagtaligon, kadasig sa paglahutay sa pagpangalagat nga natanimo, nining katapusan o naghinapos ng mga panahon, Amahan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa Luzon, Visayas, at Mindanao, ibig sa laing mga nasod o Diyos, ang mga OFW, na naagaroon sa laing mga nasod, ang pingi ang ilang kinabuhi. Ipadala o Diyos ang nilimuan ka mga anghel aron sa pagproteksyon o pagbantay sa tan panahon, ibig sa ilang mga pamilya nga nahibiling sa Pilipinas, Ama. O sa tanan karon o Diyos, nga nagapatalingog sa imong mga pulong mga mensahe, untog sa maabot ni ining frequency or power sa Sign FM 95.3. Labaw sa tanan sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, nga nakaroon sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Lord, ikaw magasangkap sa iyang panginahanglan sa pagtukod o pagpundar sa FM radio mismo sa recording studio sa maungan dapit sa Malabuyok, Cebu City, Amahan. Bisan pa man o Diyos among General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol, Amahan, from Dihongan City. O sa tanan nga mga DJ sa Sign FM nga nagapagamit sa buluhaton alang gayud sa imong kimayaan ug kadungganan. Kining among gihimo, Amahan, among himuon mao ang pagpahimot kanimo na ikaw malipay ka namo sa diha nga ikaw malipay ka namo, ikaw magdungog sa among mga pangaliyag paghangyo kanimo, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagtitugan. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon. Even sa tanan karon nga adunay balatian, kung ano naman sila ibubog sipong nilanat ng kaso labat sa ulo, arthritis rheuma, even greater toxic, bisan pa man labat sa ulo, bisan pa man mga cancer ulcer, bisan pa man buhat sa kaaway, mga buyag-buyag sa mga inkanto, mga daot, mga baran, ako kinigibadlong pinag-isangalan ni Kristo ng Nazareno. Ako kinigibalik nito sa kaaway, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing mag-abot sa matagusan ka magkinabuhi karon. Ikan silang lapalapa ngadto kayo sa pinakaalam polo, Amahan. Ug salamat o Diyos among iklim among mga saan nga way pagkaluban, Amahan. Ug salamat o Diyos tingkat na ang dapit sa kabuntagon nga paghatag ka namo. Angayan ka namong ituboy, angayan ka namong ibayaw, angayan ka namong pasidugan sa tibok namong mga kinabuhi, Amahan. Ug ang tanan nimo pagsalig ka namo. Salamat o Diyos nga imo kami bisaligan o ipialan nining mao nga trabaho ikan kanimo, Amahan. Kung nagtuo kung naglaom, ikaw na himuot ka namo pininigkat na og dapit sa sayong kabuntagon, Amahan. Dungog ug imaya nga hanagid kanimo ang tanan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak, personal namo nga manluluwas. Amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Labi na sa tanan karon nga nagwas na sa Facebook Live dinhi sa Pinas o sa laing mga nasod nga nagasunod ini ato ka programa. Mao nga ni sayo sa pugsugod isunod atong buluhaton gyud diri. I-open ako ang FM radio alas 3 yun sa kadlawon. Mao nga tingali malit ko gamay, maka-open ko alas 3:15 or alas 3:30 pinakadugay igsoon.
Muna nga salamat sa Ginoo sa tanan nga mga FM radio nga nagapalibot karon. Mayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo while mo nagapaminaw sa minsay sa Ginoo mga awit makalangit. Ang Ginoo magapanalangin. I declare blessing sa inyong matag usa ka kinabuhi. Even sa tanan karon nga mingwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa kinabuhi ni Ma'am Norberte Yutrazi nga sayo sa kayo naka-open sa Facebook Live. O ni Sir Bungki Panturas from Maynila Igsoon. O ni Pastor Evelyn Romano Jimena. May buntag sa tanan nga mga Romano family o sa mga Jimena family. Maayong buntag kanimo diya Pastora Evelyn. O sa tanan nga mga alagad nga kanunay nagasulod nining ato nga mga programa. Tungod kay doon na tayo mga katuban o mga higala nga mga pastor usab nga nagasunod nining ato nga buluhaton igsoon sa sayong kabuntagon. Even sa ato nga higala nga gikan gayon sa Davao City Government nga si Sir Bilinario Iske Florentino nga iya gyud gihatagan og YouTube channel ang tanan nato nga mga buluhaton gikan nining mao nga dapit. Mao nga salamat sa Ginoo sa dako kayong pribilehiyo kay kayunan nga imo iya gihatag igsoon by next year na ko'y kaila mga kaisonan nga mutukod og duha ka FM radio matud pa niya mga kaisonan mutukod siya duha ka FM radio og siya niingon siya kita og ako iyahang Ginoo nga mga mahimong minsaidor sa mao nga FM radio nga iyang tukuron by next year igsoon. Mo nga nagtuo ko o nasayon ang Ginoo nining tanan gitraining ta sa pagpagamit gitraining ta kung unsaon pagpaabot sa mensahe Ginoo sa kamatuoran gikan sa balaang kasulatan. Mao nga ikaw ug ako kung magpagamit ka sa bulaton sa Ginoo nagkinahanglan gyud ning sakripisyo. Ang tinud-anay nga nalagad si Ginoo muhatag og panahon, muhatag og higayon, mo sakripisyo, mo antos. Mao nga ang Dios kung makita sa Dios nga ikaw adunay pagtagad, adunay pagpakabana sa iyang mensahe. Wow, panalipdan gyud ka. Matod pa sa mensahe sa awit, bisan na 10,000 nga mga pukan sa imong kiliran, mga matay man ang mga katawhan sa imong kiliran o unsang mga katalagman nga moabot kanimo, dili gayud kini maka unsa kanimo. Wow, nganuman diya sa bersikulo 4 tabunan kasi ang mga bato, bisan gani sa mga bitin, bisan sa mga niyon iso, dili ka maunsa tungod kay protektado ka sa gahom sa langit ng Amahan nga mao ang Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya sa imong kinabuhi ug tag-iya sa akong kinabuhi. Mao nga niningtag na og dapit sa kabuntagon atong tun-an pagpadayon na pagyapon na sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 16 nga bersikulo 14 ngadto sa 16. Naghisgot ini mga kaigsunan si Jesus ang Pangulong, ang halangdong Pangulong pare. Aron ato ni masabdan o masayran mga kaigsunan kung kinsa ang gila nga Pangulong pare sa tibok kalibutan na aday mga pare dili matinud-anon. Hello, na aday mga pare nga walay kaluoy igsoon. Kung ato nirong hisgutan mga kaigsunan, dili ni siya pag-ingon pag-unsa, dili lamang sa mga pari kung dili ngadto nas mga alagad si Ginoo, mga pastor manta, mga pastora manta. Kung dili gyud ta kasabot sa atong obligasyon, mahitabo nga watay kaluoy sa atong isig ka tawo. Hello, mao nga hisgutan nato kini nga matahog nga kabuntagon naghisgot og kaluoy. Kaya kung ang tao ay kaluoy kusog kaya nang mamutong putang istorya, inoon man dili sa kaakong pagputang-putang kung doon na sa'y kaluoy. Mao nga ang atong kinabuhi igsoon dapat naakas sa gitawag og seryoso og tinud-anay. Mao nga ato ning i-discuss dinhi sa Hebreanon nga si Jesus
ang Pangulong Pare. Gihisgutan siya mo'y pinakahalangdong Pangulong Pare. Ako kining basahon. Mubo lang siya nga bersikulo, gikan lang sa bersikulo 14 ngadto sa 16, pero taas ang diskasyon ni ini igsoon. Mao nga sayo ko og sugod aron dili gyud ta maputol mga kaigsunan sa atong pagtuon sa mensahe Ginoo ining sayong kabuntagon. Hello, may buntag sa tanan igsoon. Ako kining basahon. Ingon diri, si Jesus ang halangdong Pangulong Pare. Sa introduction pa lamang naghisgot nga si Jesus maoy halangdong pare. Sa ato paduna di ay mga paring way kaluoy. Ato na yung i-discuss igsoon. Mao gani mga kaigsunan gi-illustrate ni Jesus ang Good Samaritan. Ato nirong isunod mga kaigsunan sa kinabuhi sa usa ka tawo nga gitulisan sa dapit nga awaaw o kinsa tong naluoy. O atong i-discuss ang pagkamatinud-anon nga pagserbisyo ni Jesus sa mga katawhan nga wa pa siya gidakop, wa pa siya gibitay. Mao nga ikaw ug ako kung tinuod kitang Kristohanon, ibin pagbutang-butang istorya sugilanon sa imong silingan, sa imong isig katawo, pastor mata, pastora mata, pare mata, ug unsa may atong rangkos kalibutan, isip nga alagad sa Ginoo ang ayan nato ning tamnan igsoon. Mao nga niining takna og dapit sa kabuntagon, niining mao nga programa ang imong pulong mo lamparahan sa kong mga tiil o kahayag sa kong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabang nga programa ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Nagtukan o nagdiscuss, nagbatbat sa kamatuoran nga way nga mo'y muhatag ka na itong kagawasan. Amen ba? Kay ikaw ug ako na ako'y kaugalingong batasan, na ako'y kaugalingon nga kinaiya, nga dili kasabtan sa imong silingan, ibin sa imong kaugalingon nga pamilya. Mao nga kung ikaw magpagamit dinangga, kuha ang taras nga bating batasan kinaiya, usa ta mosunod sama ni Jesus igsoon. Ingon diri igsoon, si Jesus ang halangdong Pangulong Pare. Nganong gihisgutan man diri sa Biblia nga si Jesus gihisgutan nga halangdong Pangulong Pare. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay Pangulong Pare nga halangdon nga atoa sa presensya sa Dios. Kinsay gihisgutan ani si Jesus. Ingon diri, atoa sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus. Giklaro o giklarify pag-ayo. Kinsa ang halangdong pare? Si Jesus nga naa sa presensya. Kaya kung ang tao walay presensya mga kaigsunan, kung walay Holy Spirit, bisag pare ka pa, bisag pastora ka pa, bisag pastor ka pa, bisag apostolis ka pa, dili haom ang atong kinabuhi atubangan sa Dios sama sa gibuhat ni Jesus. Mao nga kitang mga Kristohanon, ulong Kristohanon, magbantay ta ibin sa atong pinulungan. Ingon diri igsoon, ang anak sa Dios. Kinsa si Jesus? Ang anak sa Dios. Klaro dili. Kung tinuod kang anak sa Dios, sama unta ta sa kinaiya ni Jesus. Dinhi sa 17 igsoon diri sa unahan sa 15, ang atong Pangulong Pare dili sama sa ubang mga pare. Klaro dili. Wala biya naghiskot mga kaigsoon ng Ginoo nga si Jesus dili sama sa mga pastor, dili sama sa mga pastora. Nganong gihisgutan diri igsoon, tungod kay daghan kay mga tao sa kalibutan nga lilimbungan ni ining mga tawhana, except sa mga parit nga na magtinud-anon igsoon. Dili ko moingon
nga halos tanan, puro tanan mga pare, mga balasubas. Ibin gani sa mga pastor, mga pastora na ama gani mga balasubas. Walay kaluoy, walay gugma, walay pagpakabana sa iyang isikataw. Ibin sa kaugalingong pamilya. Tinuod dili. Maunga kung ikaw mahimo kang aktibo nga alagad sa Ginoo, unaha pag-obliga ang imong pamilya, usa ang ubang pamilya. Kay kung dili ganit nimo maobliga ang imong kaugalingon nga pamilya, unsaon nimo mahimo kang good example ngadto sa ubang mga tao. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, ma'am. Dili kayo nako maklaro ang imong profile tungod sa nagkalain-lain nga musulod niining mao nga programa sa kahanginan ibin sa media igsoon. Mao nga niining mao nga dapat nagpasig itag kasulatan aron atong makoreksyonan ug matudluan kung unsaon nato pagkinabuhi isip nga alagad sa Ginoo. Nasayod ko ug nahibalo ang Ginoo nining tanan. Ibin adunay daghang nagmonitor kanato igsoon, ibin sa media, ibin sa FM radio. Unsay giingon diri sa 15, ang atong pangulong pare dili sama sa ubang mga pare nga dili mo batik kaluoy. Klaro dili. Ato pirong isgutan ang Good Samaritan. Kay katong pare nga mingagi sa usa ka tawo nga nagibanhigan, pare tong way kaluoy. Pari itong way kasing-kasing mga kaigsoona. Levita. Apat ang usa tao malamiyaw ni atong miagi atong tungora, gibati siya kaluoy. Kung ikaw igsoon mubati ka kaluoy na agyo kay buhaton para sa tao nga imong gikaluyan. Imin ba? Salamat sa Ginoo, Ma'am Sheila May Lingquen Otero nga naagaron sa Saudi Arabia. Salamat sa inyong mga kanunayon nga pagsunod ni natong mga nining mao nga programa. Sa tanan nga mga OFW nga naagaron sa laing mga nasod, ampingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho. By Friday igsoon mo flight ang akong asawa going to Maynila. From Manila going to Saudi Arabia. Dili ni malilong maigsoon bisan pa man sa among silingan. Apan akong ipabalon sa kinabuhi ang deklarasyon, bisan asa siya alagad siya sa Ginoo. Hello. Mao nga ako ning balikon sa pagbasa atong deklarohon kay dili tanang pari nagsineryos. Daghang mga parit nga mga balasubas way kaluoy igsoon ibin sa mga pastor o mga pastora. Mao hinungdan daghan kay nag-irgo pinaagis pagtulunan kay mubarog nga sila mo'y sakto, mubarog nga mo'y husto. Kining akong relihiyon, kining akong pagtulunan mo ni sakto. Eksamina igsoon ang atong kaugalingon daan kung eksakto ba na. Kay kung wa ganit tay kaluoy, wa tay gugma sa among isigataw, klaro ginang dili insakto. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Sheila May Lingquen Otero. Amen. Wow. Ako ning basahon pagbalik. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang mga pari. Kung iato na ayohon pagsabot, grabe ka maayo ang Ginoo. Si Jesus mga igsoon, di gud siya mahimutang nga ikaw ug ako ana ang mahimutang sa alanganin. Nga dili mo batik kaluoy sa atong mga kahuyang, kundi usa siya ka pangulong pare nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Grabe. Gitintal si Jesus sa tanang paagi. Atong imaginon
gikan sa iyang pagbautismo dito sa suba sa Jordan, gidala siya sa Holy Spirit dito sa kamingawan aron tistingan sulayon apan tugad pidaglory nahimog siyang nagmalamposon. Ikaw ug ako karon ato ba nang nabuhat or kusog ragyabot ang mamutang-butang sa tong isigataw bisag mga Kristohano na ta, bisag pastor ta, bisag pastora pa ta, bisag pari pa ta, sama sa gidiskas karon dili sama sa pari nga way kaluoy. Ang Biblia mga igsoon nagtug-an nato, nagtug-an kanimo ug kanago aron ikaw ug ako magkat-on labaw sa tanan magkinabuhi niini. Kay pwede ra matang mo ang Kristohanon atubangan sa imong silingan, sa imong isigataw, pangutana, kumusta man atong binuhatag batasan, pinulungan, taras, dili bakha kusog ra kaitang mamutang-butang. Hello. Mao nga niining atong programa sa kahinginan ibin sa media, Biblia basihan. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang mga pari nga dili mo batik kaluoy sa atong mga kahuyang, kun dili usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Si Jesus gi-illustrate nga sama ka nato tungod kay nagpakatao siya nga tao sama nato. Siyempre gitintal siya. Apan diha nga sitwasyon wa siya magpatintal. Kay naay Ginoo sa iyang kinabuhi nga mao ang langit nun tang amahan. Gitintal sa tanang paagi sama ka nato apan wala gayud makasala. When we talk about wala gayud makasala, wa gyud siya makasala. Dili sama sa taos tibok kalibutan na bisag nakasala mo anggol pang wa kasala. Hello. Mao nga ang tao kusog lang gyapon mamakak bisag mga Kristohanon pa. 16 busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya. Grabe. Gikinahanglan di ay dili ta magpanuko sa pagduol diha sa grasya sa Dios, diha sa iyang trono. Kay naa ang tinuod nga grasya sa Ginoo. What is grasya? Kagawasan. Mao nga kung magpailalom ta kanunay sa atong tawhanong kinaiya, bisag kapila ka pa na pastor, bisag na bishop ka pa, bisag na apostol ka pa, bisag na doctorate ka pa. Hello. Mao nga nining atong programa igsoon, why gilabanan nato ani? Pastor magpastora, Kristohanon man ka, pari man ka, basta dili ka ni ikamot ikahimutan sa Ginoo, ang atong batasang kiniiya pwede na itong koreksyonan pinaagi sa balang kasulatan. Eksoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Belenario Iske Florentino, sa imo sa nga pagpaambit pagkama sa mao nga mga programa pinaagi sa YouTube channel. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, Sir, from Davao City Government. Nasayod ang Ginoo sa inyong paghako. Nasayod ang Ginoo igsoon sa inyong gibuhat, sa pagtabang sa mga alagad sa Ginoo, sa pagpaambit sa minsay sa Ginoo, ibin sa inyong pag-share niining ato nga programa. Kay ikaw ug ako, ibin ang tibok na tong pamilya pwedeng koreksyonan pinaagi sa Biblia. Kana kon magpakoreksyon ta. Hello. Ingon diri ang 16, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Nganong dili mataangayang magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, kay naa ang grasya sa Dios. Grabe. Pandinis kalibutan igsoon na agay problema,
dugangan pagkag problema. Labi nagikan kas pagka-unbeliever, ingnon kas kalibutan, muna tagam na ninyo, kay ning balhin-balhin mong relihiyon. Ikaw ug ako, what is grasya, kagawasan, freedom, sa pagpili sa usa ka tawo kung kinsay iyang ilhon nga Ginoo. Mao nga ginikanan mata, inahan mata, silingan mata. Wa tay katungod nga mupugong sa atong isigataw kung asa ang ilang kasing-kasing nga musimba, kung asang denominasyon magpailalong tungod kay naata sa grasya. Mao nga ikaw ug ako, wa tay katungod nga mupugong sa tao kung asa ang kasing-kasing sa tao pagsulod sa simbahan. Klarohon lang nato igsuon nga mopailalong ta nga naa tinud-anay ang atong batasang kinaiya, nga na inline og haom gayon sa Biblia, mga pinangga. Ingon diri po sa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Diin anaa ang grasya. Grabe. Dinha madawat nato ang kaluoy ug grasya nga atong gikinahanglan. Magdiskas tarog kaluoy. Ako kining basahon ang Lucas kapitulo 10 versikulo 25 ngadto sa 37. Kinsa ang pari nga way kaluoy ni ining sitwasyon na karon, o kinsay naluoy o gigamit sa Dios sa pagtabang sa usa ka taong gitulisan. Grabe sa. Kaya kung alagad kas Ginoo nga tinud-anon, pari ka, pastor ka, pastora ka, ni atong tungura igsuon, makatabang yun ka. Hello, di good ka kaakog sibak. Bisag wa kay mutabang nimo, kay alagad ko kas Ginoo. Mao nga ni ining mao nga dapit, wa ta naglaban og usa ka pundok. Wa ta naglaban relihiyon. Wa ta nagdapit og title, wa ta nagdapit og title. Ang atong gituboy ang ngalan ni Jesus. Ako kining basahon ang Lucas na amoy Biblia diha. Medyo taas ning atong discussion about sa kaluoy. Kidaghan kay mga Kristohanon karon nga moangkon Kristohanon pero way mga kaluoy, way batasan. Tinoo dili. Bisag dili, moingon ka mong dili, kay mao gini tinuod. Ako ning basahon ang mga Lucas na amoy Biblia diha igsoon. Mga Lucas kapitulo 10 versikulo 25 ngadto sa unahan sa 37. Nagdiscuss ni mga kaigsunan ko sa Ginoo, Good Samaritan. Mao nga ikaw ug ako, kung Kristohanon ka, dili gud ka kapugong kung maluoy ka sa imong isigataw, ibin dili man ka Kristohanon. Mao nga niining mao nga dapit Kristohanon magdili Kristohanon, gigamit sa Ginoo pagsupply, pagtagbo sa atong mga panginahanglan niining mao nga dapit. Wow. Kani adto igsuon nagproblema ang mga katawhan diri nga mao nga dapit. Ibin sa duha ka simbahan, ingon gud ko. Kining atong kahimtang og sitwasyon, dili kayang ikitir sa income sa duha ka simbahan nga diin napundar nining mao nga dapit. Apan nasayod ko, napundar kining FM radio, pinaagi sa Ginoo, dili pinaagi ni pastor, dili pinaagi ni pastora, dili sa mga tao, kun dili pinaagi sa Ginoo. Hello. Kay kung napundar lamang kining FM radio, pinaagi sa tao, mahitabo nga ang tao mo imong i-glorify. Pinaagi ni pastor, pinaagi ni pastora, pinaagi ni sister, ni brother, napundar ang FM radio. Magarbo ang tao. Apan pinaagi si Ginoo, kay siya ang source of income. Siya ang tinugdan sa tanang mga butang, ang Ginoo na magapanglihok sa mga katawhan o dili magapugong sa pagsir sa panalangin nga nahuptan nila igsoon gikan sa langit ng Amahan.
Mao nga hangtod karon hapit na natamag usa ka tuig mag 1 year nag-advance ang financial nga nagaabot nining mao nga dapit tungod kay ang mga katawhan nga nakasabot sa minsayes Ginoo dili makapugong sa paghatag o pagtabang niining mao nga dapit. Grabe. Mao nga niya ang inyong ubos nga alagad, ubos nga sulugoon, ubos nga higala, ubos nga amigo, kay nasayod ko sa imong pagpaubos sa imong kaugalingon, ituboy ka sa atubangan sa Ginoo. Apan kung tao ganing karbuso, tao mapahitason, wakalon katal, tigbutang-butang mga kaigsunan, timan anaton na. Mga tubang tas Ginoo igsoon. Mao nga ikaw ug aglo, klaruho nato ang atong pagkakristohanon. Naghiskot ra ba diri mga igsoon? Ang Good Samaritan, kinsa may gibati og kaluoy sa usa ka tawo gibanhigan. Alagad gud kas Ginoo, pari gud ka, libita gud ka, pastor gud ka, pastora gud ka, bisyap gud ka. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Mimin Rosagara na Fugoy from Kuwait. Hello, blessed morning, Pastor, og sa tanan nga viewer og listeners, dalaygon ang buhing Dios. God bless us all. Wow. Ampingan mo sa Ginoo sa inyong pagpanarbaho diya sa dapit sa laing mga naso. Ato pang nasayran igsoon nga ang Biblia nag-ingon, luwason sa Ginoo kadtong angay niyang luwason. Hello. Sa to pa kung imo nang sabdon pag-ayo, kung dili di ay kaangayan nga luwason sa Dios, dili kita angayang luwason. Salamat sa imuhang pagwatch karon, Ma'am Virgie Panoy. Maayong buntag sa tanan nga mga Panoy family. Ang atong oras mga igsoon, alas 4:05. Grabe ka maayo ang Ginoo. Ako kining basahon diri sa Lucas kapitulo 10 versikulo 25 ngadtos 37. Ang atong gihisgutan karon sa Hebreanon kapitulo 4 versikulo 15 ngadtos 16. Nya si Jesus mga kaigsunan, siya mao'y giila nga halang dong pari. Sa tupad dinis kalibutan, ilado maguning mga pari. Mangumusta ta mga kaigsunan, kung pari ka, pastor ka, bisyap ka, apostolis ka, kay kasagaran kung naa ka ni anak nga ngalan, kung naa anak ka anak nga kitawag nga rang kung ilado yun ka. Hello, Olivita, kwartahan ka, ilado kas tibok kalibutan, sama ni Manny Pacquiao. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwatch karon, Ma'am Mirian Kaday Kabuso from Manhuyod Negros Oriental. Ako ning basahon niya, klarohon nato ni. O niya mubalik ko dinhi sa atong nga topic nga atong gitunan. O kinsa bay naluoy. Unang daging kay mga pari way kaluoy, way batasan. Sama ani igsoon, dili non tanan. Kay bisan pastor, mga pastoran na apoy taras ani way batasan, way kaluoy, tigbutang-butang, bisag mga Kristohano na. Ginoo dili, mao nga ikaw ug ako Kristohanon maka ug dili Kristohanon, siguro hangawa mo na makakatubangan sa imong silingan o sa imong isig ka tawo. Kay dili ra bigud kahimut-an sa Ginoo ang tawo mga bakakon. Unsay nahitabo ni Satanas, kay baka akong masatanas, kitambog, kisilutan, sama sa bitin igsoon. Ako ning basahon, ang sambingay mahitungod sa maayong Samarianon. Naghisgot diri og duha ka mga iladong tao, pari og Levita. Og nitabang ba sila sa tao nga gibanhigan, gitulisan sa usa ka lugar nga naglakaw sa usa ka dapit igsoon. Mao
nga gi-explain ni Jesus Christ sa taong magpapanday sa balaod ug nakasabot ang magpapanday sa balaod. Kay gibitik man si Jesus atong panahona ato ning basahon. Mao nga si Jesus nanguha sa mga sambingay. Mao nga dinis bala ang kasulatan, dili pwede ordinary nimo pagsabot. Salamat sa Ginoo from Bulacan, Igsoon nga nagwas usab karon sa ato nga programa. Ato ning basahon. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Jesus. Di ba? Sa kalibutan mga Igsoon, ikaw ug ako sulayon gud ka. Muna kung tinuod ko kang na kay baruganan, dili ka maunsas pagsulay sama ni Jesus. Natingkal si Jesus, wala oy. Nituo siya sa pasalig ni Satanas, wala. Sa katapusan iyang hinginlan si Satanas ni sipag. Kay klaro man nga puro ra hinambog ang gihimo ni Satanas. Kabalo ko siya Igsoon nga si Jesus anak sa Dios. Iya pang hinambugan giingnan niya, kun muluhod ug muhapa kanako ug musimba ka kanako, ihatag ko kanimo ang tibok kalibutan, ang katahom o kaanyag niini ug ang tanang mga butang wa siya mahibalo nga si Jesus anak sa Ginoo. Hello, mao nga ikaw ug ako, kung naago kay mensahe Ginoo, bisag kinsa pay mo kulamin nimo, moingon ko ka, naago kay baruganan. Pero wala gani, wa gyud baruganan ng tao. Hello, nakuha pa na to. Salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe, Ma'am Bergie Panoy. Happy morning, Pastor. Amin. Sakto jud ka. Wow. Tinuon man gud. Dili ako mo'y sakto Igsoon. Gihimo lang kong ihemplo kay ang Biblia gihimong insakto. Hello, ako Igsoon sa akong kinabuhi, di ko mo angkon nga muingon tang pinaagi nako Igsoon na bag-o ang tawo. Kay kung muingon kong pinaagi sa akong mensahe, pinaagi sa akong wali, magsigi ko pasikarbo sa media o sa tawo. Ang akong obligasyon ang paghanay sa pagwali sa tinud-anay na naay gitawag og commitment. Kay kung ang tao mga Igsoon nag-agpas lang nga musikat sa media o sa mga FM radio, wag ko'y klaro kay mahimo tang idolo ana mga Igsoon, mahimo tang idolize. Mao nga sa akong kinabuhi, kung doon na mga pre-request, dili ko mamananambal, kay dili ko malipay ug inon kong mananambal. Walay laing mananambal sa atong kinabuhi sa tibok kalibutan kun dili ang langit nung tang-amahan nga mao ang Dios. Si Jesus nga wa magani sa ning ingon, wa magani sa ning ingon ning angkon nga maayong magtutudlo. Niingon magani siya nganong giingnan man ko nimong maayong magtutudlo. Walay laing maayong magtutudlo sa kalibutan, mao lamang ang Dios. Ato ning basa. Onya midool ang magtutudlo sa balaod. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe usab Sir Jonar De La Rosa Estante from Bulacan. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi dia. Amin. Good morning po Pastor watching from Bulacan. Mao nga sa atong programa sa sayong kabuntagon nagdaghan ang nagsunod ni ining ato nga programa. Dili ni akong programa, ato ning programa kay ikaw ug ako koreksyonan pinaagi sa Biblia Igsoon. Hello, dili lang kunta magkitawag og fury magpakabalaan gyud maayo. Kay kung ang tao magpakabalaan siyang kawalingon, di na balaan oy. Hinunoa gibalaan ka pinaagi sa Biblia. Sa mensahe Ginoo, kay ang mensahe Ginoo kining Biblia dili gikan sa tao kundi dili gikan sa Ginoo aron pagkorehir, pagkoreksyon sa tanang tao sa tibok kalibutan. Bisan unsa pay atong rangko Igsoon. Mao nga kami dinis media
kung naas Biblia, dili na mo ni ibirik-birik og istorya, kay naas Biblia. Ingon diri igsoon, onya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Onya kini bang magtutudlo sa balaod, iya pa yung gisulayan si Jesus nga si Jesus kamuhana, magpapanday lago sa balaod, huwag may batasan. Way respitar ba? Kung ikaw ug ako, kung dunay respeto sa Ginoo, mahadlok kita sa Ginoo. Imin ba? Migduol kang Jesus aron sa pagsulay, gatuo siya kay siya magtutulo sa balaod. Yang gibitik si Jesus, pero siya ray naulawan. Unang kasagaran nga moangkon nga makinanan manon sa bala diri sa kalibutan. Kung ang Biblia i-discuss maigsoon, dali lang yun kaayong mabukog. Ingon diri, ako ning basahon. Onya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Itug-anan din siya ni Jesus. Si Jesus mitubag kaniya unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Gibuko dayon siya. Magpapanday ko siya sa balaod, iya pagipangutan nagibitik si Jesus, kinakabalo biya si Jesus nga iyang sinultihan, igo lang siyang gibitik. Giingnan din siya, unsa may imo ang pagsabot sa balaang kasulatan. Di ba? Mao nga ikaw alagad sa Ginoo, pastora makagpastor, makapari man ka, giunsa man nato pagsabot ang kasulatan. Ikaw ug ako, naa maging obligasyon atubangan sa Ginoo. Mao nga kun ang tao dili kasabot sa balaang kasulatan totally sama sa gihimo sa usa ka magpapanday sa balaod, wa doy klaro ang tao. Mahimo lamang klaro ang tao kung makasabot sa mensahe Ginoo labaw sa tanang magkinabuhi ini. Ingon diri sa 27, ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong kusog o sa tibuok mong una-una o higugmaa ang imong isikataw ingon paghigugma mo sa imuhang kaugalingon. Giingnan niya ang Dios nitubag siya ni Jesus nga higugmaon nimo ang imong isikataw sama sa iyang imong kaugalingon. Kaya ang tinuod nga higugma sa iyang kaugalingon ampingan na. Hello, dunay mensahe si Sir Billionario Escape Florentino from Davao Government City, Igsoon. Dalaygon ang Ginoo maayong buntag pas. Salamat kaayo sa mensahe, amahan. Salamat pa sa pag-explain. God bless sa tanan in Jesus name. Amen. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Florentino from Davao City Government nga imong yung gigam-an o gihanay pinaagi sa imong pagpaambit sa tanan nato nga programa nining mao nga dapit. I declare blessing sa inyong kinabuhi. Panalanginan mo sa inyong imong pamilya, sa imong pagkugi, sa imong paghago, sa imong trabaho para sa pagserbisyo, para sa kaymayaan sa Ginoo. Nakita sa Ginoo ang tanan natong gihimo. Igsoon. Ano na mensahe si Ma'am Bergie Panoy, amen. Mao nga ang usa ka magpapanday sa balaod, gibitik niya si Jesus. Ning tubag pa siya og iha pag yung gi-explain apan unsay tubag ni Jesus. Gitubag gayon ni Jesus, ingon dire. Mitubag si Jesus, husto ang imuhang gitubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Sige laging gibuko. Ipabuhat kay nagpasabot mga kaigsunan ang magpapanday sa balaod wala nagtuman sa sugos Ginoo. Hello, nakuha ba nato? Nganong gibitik niya si Jesus? Kay mismo siya ang magpapanday sa balaod, mga Parasiyo, Sidusyo, mao man ay magpapanday sa balaod. Ang ilang gipanday balaod sa kalibutan, dili balaod sa Ginoo.
Nakuha ba? Kay kung ang balaod sa Ginoo maoy imong gitun-an o gipanday sa imong kasing-kasing kunaon nagsalabutan, why not nga dili ka makabalo sa pamaagi ni Jesus? Why not nga dili ka magkinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus? Klaro ba? Kay kung moangkon kang Kristohano, pastor ka, pastora ka, pari ka, sama ang imong kinabuhi sama unta ni Jesus. Amen ba? Nakuha ba nato ang atong ipasabot? Kayan ay o klaro biya ang Biblia nga si Jesus wa gani siya makasala, wa siya mamaka, naluoy siya sa tao nga angay niyang kaluyan sa ako ning ipadayon. Mitubag si Jesus, husto ang imuhang tubag, buhata ka na o makadawat ka sa kinabuhi. Wow. Ato ning ipadayon, apan gusto ko, ingon siya, apan gusto sa magtutulo sa balaod, nga ilhon siyang matarong bisan busa ng utana pagayon siya kang Hesus. Iya pagtuluan si Jesus ba? Iya ba nga manduan si Jesus nga inong siyang matarong ato pangas mga tao bisag iwi? Hello, munang dagan kay mga alagad sa Ginoo. Ang mo koreksyon ng eksyon katupong mga alang-alang ya sa kasimbahanan, katong mga naninimba mga eksoon nga wala say klaro kusukay na mo reklamo, mo'y magbuot-buot, walay respeto bisag nagwali si pastor si pastora, way batasan magsigitabi diya sa likuranan. Unyag pawalihon di kabalo, tinuon na dili, tinuon maguna. Sama ni ining magpapanday sa balon, gibitik ni si Jesus wa si kabalo nga siya ra si kabuko. Hello, nakuha na to. Ingon diri ekso no. Apan gusto sa magpapanday sa balaod nga ilon siyang matarong busa ng utana pagayod siya pag kang Hesus. Grabe, wa gyud siya matagbaw ba? Kay ipagawas yun unta ni Jesus. Kay si Jesus ilan obe siya, magwawalibi siya, naghatag siya mga milagro kaayuhan. O niya ang mapapanday sa balaod, gusto man usab niya nga ilhon siya sama ni Jesus, ilhon siya matarong atubang nga sa katilingban. Ihatagan siya sa bingay, ibitik siya paayo hinoon, ugwa siya katubag toning pasahon o kinsay mitabang sa usa ka taong diibanigan. Ang katubang tao maigsoon nga umalagi o katong pari paglivita. Na ako'y Biblia diha igsoon, basahan na igsoon. Ingon dire, si Jesus mitubag, itubag dayon ni Jesus, mao nga diri maigsoon, di gyud ta mo gawas sa Biblia. Kay naa mo'y pangutana, Biblia ang itubag ninyo. Wa ta magwali din sa media o sa FM radio atong pinundar mga eksyon kay way pulos na magsigit at kumpos-kumpos o subilanon nga dili tinuod. Kung nakasalat tas imong silingan sa imong isigataw, nawat ang tao amigo tungod sa imong pagpasangil nga dili tinuod. Hello, ang Biblia nagtug-an nato, ikaw ug ako karon koreksyonan Dios Biblia. Ingon diri igsoon sa 30, si Jesus mitubag may usa ka tawo nga minglugsong gikan sa Jerusalem. Itagaan sa ilustrasyon ni Jesus, gisabingayan ang magpapanday sa balaod. Gitubag yun ayon ni Jesus. Muna nga ang mga lagad sa Ginoo kanunay nagtuon sa mensahe sa Ginoo. Hello, dili ta magagad nga muingon ta igsoon nga aw niya lago ko mawali pastor ug na ay mulid na ko ang Holy Spirit. Kanos ka matali doon sa Holy Spirit nga piti natong tapulana. Wa tay pagsakripisyo paghako. Kinsa kaha ang Dios nga nakakita manimo sa imong pagkatapulan, may paylumigas. Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga minglugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. Naglakaw siyempre gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, o layo sa nang lugar.
ato inyo naglantawon sa mapa, o gibanhigan siya sa mga tulisan. Kay gibanhigan man sa tulisan, siyempre gitulis gud siya. Kay kung wa pa sa banhigi, wa siya tulisa. Di ba? Mao nga ang rason sa Biblia gikinahanglan atong himay-himayon pag-ayo igsoon. Aw niingon diri. Gihubuan niya, ginugibuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon, gikulata. Moingon gani kang gibunog, gikulata siyempre kung sa klasiyas gibunog, pagbunog. Og nahitabo nga may usa ka pari, mohunong ko. Atong higayuna na ay pari nga mihunong, na ay pari nga mingagi. Nakakita mismo sa sitwasyon sa usa ka taong gitulisan unsa may gibuhat sa pari be. Kay pari man diri gisgutan, dili man si pastor si pastora, dili man apostol, pari man gyud. Inyo ning usbo ning Biblia. O niingon diri. Og nahitabo nga may usa ka pari nga mingagi ni adtong dalana sa pagkakita niya sa tao nga gitulisan, minglabay lamang. Grabe mo ni way kaluoy. Way kaluoy pari. Pagkakita niya sa tao nga gibanhigan sa lugar, minglabay lang. Moingon gani kang minglabay lang, nakakita gyud siya siyempre. Ayaw ko giinang gitabunan niyang mata. Hello. Minglabay lang. Wala gani tingali minghuno kay ninglabay man. Naabay ning hunong nga ning labay. Ito bang nakuha ang pagtulunan? Unsa diri sa 31, og nahitabo nga may usa ka pari. Sa to pa, dili tanang pari nga way kaluoy. Kay gidiskas diri maigsoon usa ka pari. Mao nga dili tanang pari nga way kaluoy. Naapoy mga pari nga tinuod yun na nagsikripisyo sa iyang pagkapari. Hello. Mausap ng mga pastor, mga apostolis, mga bisyap. Napoy mga bisyap, mga pastor, mga way klaros, kalibutan. Tinuod dili. Alagan maguskino, wala ko'y kilabanan dinis media. Basta dili haom sa Biblia, koreksyonan yun nato o basahon nato ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran maghatag ni kagawasan. Hello. Nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni atong dalana sa pagkakita niya sa tao nga gitulisan, minglabay lamang siya agi sa pikas na plane. When we talk about ning agi sa pikas nga daplin, naapay pikas daplin kulang. Left and right biya. Ato ning ipadayon pagbasa. Onya nahiagi usab ang usa ka levita. Kanang levita maigsuon sama sab na sa pari, na ilado, na irangko, nagserbisyo sab na. Unsa pay gihimo sa levita be? Sa pagkaduol niya ming tan-aw. Marang-arang kay ning tan-aw. Pero ang pare, ning labay ra gyud sa tupawa, gyud siya bulantaw. Bisag nakakita na sa maong kahimtang, kay gidiskas biya. Nagkitulisan ang usa ka tawo. Marang-arang gamay, moingon ko marang-arang ning levita kay sa pare anita. Higayuna. Ning lantaw. Pero wa gyapon klaro, ning lantaw ra man, may pay wala ning lantaw. Kuha pa na to. Nga kung ikaw naluoy sa misika tao, naakay buhaton, dili lamang mga, oy, luoy. Asa man i-proof nimo ang kaluoy sa imong isika tao, wa kay itunol. Anang lita, gigutom ang isang imuhang isika tao, wala kay itunol nga pagkaon, wa kay gibuhat. Ma-proof ka ng imong kaluoy nga imong gibungat sa imong isika tao, nga wa kay itunol. Sama diri igsuon sa usa ka estudyante, ming agi diri walay pamahaw intaw naluoy mi. Among ipapit, alidong. Amahaw ta. Wow. Nagitambangan sa akong mga anak. Ako ang anak. Tabagan sa akong asawa pag tinuod ako eskwelahan. Dungha. Ningon ang bata.
Ginoo nagtinuod jud ko. Dako gani ko grado. Wow. Nagpasabot tun ako ka grado, nakagusto nimo ang imong maestrag maestro. Imposible man og dako ka grado sa imong eskwelahan ug barumbado ka. Di ba? Kung ikaw ug ako nahimuot ang Ginoo nimo, imposible dili ka tabangan niya, dili ka dako grado atubangas Ginoo. Maingon po ning tao igsoon, nag-eskwela batas atubangan sa Ginoo pastor. Labaw patang nag-eskwela. Maunang daghan kay mga tao sa kalibutan mo ang kung Kristohanon, pero pata sa kineya may dili Kristohanon. Maunang moingon ng mga tao, balok-balok mamang Kristohano wa may mga buot. Elliot, nakuha ba nato igsoon? Balok-balok mga Kristohano kusog mang mamutang-butang, kusog mang mamisyo, kusog mang marites. Kinsa may maulawan kanang Kristohano kanang mga unbeliever nga makaduh mismo nimo Kristohanon ka nagpaila. Ingon dire igsoon, onya ni Agi usab ang usa ka Levita ni Agi. Sa pagkaduol niya mingtan-aw siya sa tao o onya misailo lamang. Agi sa pikas daplin kompleto na yun, left and right. Levita pare naniba. Unsay gigamit sa Ginoo ako kining ipadayon 33. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni atong dalana. Atong imaginon ha. Usa ka Samarianhon nagpanaw, simpre di kapoy yun kay nagpanaw biya. Ikaw kuno maglakaw sa kabukiran, maghingos-hingos ka. Nakakita ka o aksidente, imurang biyaan. Hello. Sa pagkakatian niya sa tao na luoy siya. Wow, grabe. Ang pulo nga kaluoy with action. Kung naluoy gani kasi imong silingan, naluoy kasi imong isig ka tao, naluoy kas isig ka magtotoo, naluoy kas imong pastor o sa imong pastora o mga alagad sa Ginoo, dili ka magmutang-butang. Murespeto ka kay naluoy ka. Mutabang ka kay naluoy ka, dili ka mutabag duot ni atong nagkinahanglan og panabang. Klaro dili. Ang usa ka tawo sa Samarianhon naluoy. Og sa iyang kaluoy wala lamang sa pulong kaluoy, only kundili iyang gitabangan ang gitulisan. Maonga ni ining maonga dapit ang Ginoo naluoy kanato. May hinungdan na gamit siyang mga tao nga dili makapugong sa pagsir sa panalangin nga nadawat sa tao Kristohanon magdili igsoon. Grabe. Apan kami adto magkupata pagka daghana kaayong moingon unsa kahay iminti Dias FM radio siya makulos ra gyud na. Kung tao lay mo desisyon, kung tao lay mo muhukom, dili ang Dios, dili ko ang ngayang mabalaka. Kay ikaw ug ako parihatas atubangan sa Ginoo. Hello. Ingon diri igsoon, apan may usa ka Samarianhon nga minagpanaw ni atong dalana og nahiigi sa tao nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Mao nang mga pari ani hadlok muwali ani oy maigo man sila. Hello, maigo sila oy. Mapangutana man sa sila nga ginisahan. Padre, kinsa man ni nga pari gihisgutan man diri may usa ka pari piti ra yung klaruha. Wa may kaluoy ni pari lagi. Ikaw ug ako igsoon, tibuok kalibutan, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa FM radio, maumangani, kung musulod mong simbahan, wala mi nagpugong, basta usisaha kulatisa,
ang nag-lead og nagwali sa simbahan. Born again magdili born again. Kay mayra basig mayra na siyang wali-wali, ang iyang kinabuhi wala niya unahag wali. Uha ba nato igsoon? Di kitang naminaw sa sulod sa simbahan, wasap tay klaro kay dili magyo na mudiskas og maayo. Magsigir ang naglaban sa ang tawanong kinaiya. Di kita sa naminaw, otro sapta. Hello, nakuha pa nato punto. Ingon diri maigsoon minduol siya kaniya o gipupuan niya aglana. Minduol ang Samarianon, iya yung gipupu aglana. Siyempre iya yung kitabangan. Dili kay lamang iyang kitabangan, iya pag yung giluwas o gidala sa tambalanan. Wow, ikaw karon asa magkutob ang tinuod nimong kaluoy. Mumanggani nga nagdiscuss ang Biblia, patay ang pagtuo nimo sa Ginoo kung walay binuhatan. Si Jesus ni ingon, kung dili ka mo mutuo sa akong giwali, tuohi ko ninyo pinaagi sa akong mga buhat. Di gud ka kapamatunan kagawa kay maayong binuhatan, Kristohanon ka. Ingon diri sa 34, minduol siya kaniya o gibubuan niya glana og bino ang iyahang mga saman og gibukusan o niya gipasakay niya sa tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan o dito iyang gialimahan siya. Grabe. Kung tinuod ko kang alagad sa Ginoo, mauni tinuod nimong kasing-kasing, maggiluyon, mapuangoron, matinabangon sa isig ka tao, katub-angay nimong tabangan. Dinhi sa FM radio sa media igsoon, tagaan timong pamaagi sa paghatag. Unlayhan mong panalanginan sa Ginoo, hatagi ang tao, hatagi ang imong isig ka tao nga dili angayan nga makabalo sa paghatag gikan kanimo. Kaysa imong pagbuhat sa samang ni anak, ang Ginoo mo panalangin nimo. Kay dili sisilingan si sister, si brother ang maluoy nimo sa imuhang pagtabang sa imong isig ka tawo, kun dili ang Ginoo nga nabingkamhanan mo'y mo panalangin nimo nga mo'y tinugdan og source sa tanang income sa imong kinabuhi mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Welverto Borden, nga nagwas usab sa ato nga programa. Amen. Wow. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa akong igsoon, Brother Raymond Canilaro. Amin. Maayong buntag sa tanan ninyo, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. Wow. Kining pulong sa Ginoo, mauni mo hanay sa tao, mauni mo kuri, mauni mo papag-o mga kaigsunan. Ang pangutana, kinsa may dapat ug angayan nga mosaysay umuwali niining bala ang kasulatan nga mo'y mukurik sa tibok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwatch karon, Sister Angie Siray Bilama, nga nagwatch usab sa ato nga programa. Ingon diri igsoon sa 35, sa pagkaugma ninghatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og mingtugod atiman na siya og inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong paggasto. Maunay kasing-kasing nga maluluyon, kasing-kasing sa gitawag og Samaritan, Good Samaritan. Di na magyun ni malilong sa tibok kalibutan, na amagani gitawag og salida nga Good Samaritan. Wow. Salamat sa imong kinabuhi, Ma'am Artemia Inquilino from Dumaguete City, nga nagwatch usab sa ato nga programa. Ingon diri sa 36, og si Jesus ming tubag, aming ingon. Og si Jesus ming tapos pag-ingon, iyang gitapos ang sambingay. Iyang gipangutana ang magpapanday sa balaod. Iyang gitapos ang sambingay. Niingon siya, og si Jesus ming tapos pag-ingon, karon iklaro ni ang magpapanday sa balaod. Ingon siya, karon sa imong una-una
giingnan niya ang magpapanday sa balaod. Gibalitok ba niya ang sitwasyon? Karon magpapanday magkugas balaod kay ako imo makong gibitik. Imo makong gitistingan. Ingon siya, karon sa imong huna-una giingnan niya ang magpapanday sa balaod. Sa imong huna-una kinsa may niining tulo ang matuod nga isig ka tao sa gitulisan. Ikaw kuno karon naminaw sa FM radio o sa Facebook live nga naglantaw o naminaw. Ano na minsay si Sister Angie, si Ray, Billy Max, good morning Pastor, God bless always. Wow, God bless always sa tanan. Maayong buntag ka natong tanan maigsoon, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa tanan nga mga FM radio karon. Nga kanunay kong excited nga maminaw sa minsay sa Ginoo kay matod pa nila nindot kayo Pastor aron madugagan ang atong kahibalo. Wow, maunay abli ang kasing-kasing. Dili kay mo ingon ang tao adi ko maminaw ana ay moras gyapon na wali gyapon. Mangutana ko ninyo, kumusta man ang inyong kinabuhi? Di moras gyapon, wala na bag-o. Kaya wala man naminas Ginoo, minsay sa Ginoo, di ba? Sama sa gibuhat ni Jesus o sa magpapanday sa balaod, iyang gitapos ang iyang sampingay. Ingon siya. Ingon ang Ginoo o gitapos sa Ginoo ang sampingay. O niingon siya, karon sa imong huna-una kinsa man niining tulo ang matuod nga isig ka tawo sa gitulisan. 37 ang magtutudlo sa balaod. Siyempre, niingon siya na, wala naman siya kay kiyasan. Ingon siya diri. Ang matutudlo sa balaod, mitubag, katong naluoy kaniya. Hello. Ibin ang pari, wato'y kaluoy, oy. Ibin ang Levita, wato'y kaluoy. Ang pari, mga igsoon, sa ilaw na magani. Wa magani ning lantaw mayo, arang pagani gamay ang Levita. Kay minghunog siyempre, kay ning lantaw man siya, ninghunog siya. Pero ning sibat lagi. Pero ako sa katawang sa Marianhon mga eksoon, nga ning agi ni atong tumura, iyag yung giatiman, ang usa katawang gitulisan. Unsay giingon sa gitubag sa magpapanday sa balaod, ingon diri, ang magtutudlo sa balaod, kanang magtutudlo, batik panday ko na magtutudlo, siyempre sama na mo, Pastor, magtutudlo, minsay sa Ginoo. Pero dili lagi tanan nga magtutudlo, nagkinaboy sa ilang gitudlo. Nakuha ba? Kay mabalan man na nimos kinaiya batasan, pinulungan. Kinaiya. Kadaghan kay mga nag-angkong Kristohano pero mga bagakon, mga butbuton, mga tigpakaarong ingnon, mga tigbutang-butang, bisag di tinuod. Pero ikaw kung ako, kung matinud-anon ka, saludo ka ato bangas Ginoo. Bahala butang-butangan kasi mo si katao. Ako igsoon ug ikaw, wa ko masayod kung ang inyong kahimtang nahitabo sa inyong kinabuhi nga butang-butangan mo, gaaw-gaawon mo, biay-biayon mo, pasangilan mo nga dili tinuod. Pasagdain na maigsoon basta kay nagbuhat kay matarong ato bangas Ginoo, padayon o pasalamati ang Ginoo. Wow. Ano na mensahe si Ma'am Angie Siray Bilamak, amin. O si Ma'am Artemia Engkelino, good morning Pastor, salamat kaayo sa tanan mga viewers sa paminaw sa pulong sa Dios. Wow, salamat Diyos Ginoo, kining tanan para gyud iskimayan sa buhi nato nga Dios, dili para sa tawo. Kay ang among gihimo dili para sa among kaugalingon, kundi ang among gihimo para sa Ginoo o para sa katawhan nga ikaw ug ako mahimong adunay giya pinaagi sa balaan nga kasulatan. Hello. Amin Pastor, naagian na nako. Oh, grabe. Mao nga diri sa atong nga programa nasayod ang Ginoo nga ang tanang tao sa kalibutan nakasinati og sama ni ining kahimtang. Apan kung tinuod ko kang alagad sa Ginoo, doon na kay pagpati, tinuod nga kaluoy sama sa usa ka tawo sa Marianhon.
Kay dili magpulos ni ikaw mo angkong Kristohanon, pero palasubas ka sa imong silingan, sa imong isig ka tao, sa imong isig ka magtuto, kusog kang mamasangil, kusog kang mumutang-butang sa dili tinuod nga mga panghitabo sa kinabuhi. Huwag ka ng tanan, atubangan na atubangan sa Ginoo. Mao nga niingon ang magpapanday sa balaod, ang magtutudlo sa balaod nito ba katong naluoy kaniya. Si Jesus miingon sa magpapanday sa balaod, niingon siya, si Jesus miingon, busa lakaw o buhata ang sama sa iyang gibuhat. Nagpasabot ang magpapanday sa balaod, wala to katuman sa sukos Ginoo. Hello, nakuha man nato? Mao nga niingon diri igsoon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto sa 23. Unsa ang tinuod nga bunga sa Espiritu? Ikato mga igsoon, kudo na pagitay Holy Spirit katong paria o levita, maluoy gito sa tao nga gitulisan. Kay ang tinuod nga naay Holy Spirit na ay kaluoy. Ato ni klarohon amoy Biblia diha. Palihog ko pasa sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto sa 23. Mao nga dili tanan di ay nga nangalagad sa Ginoo nga nay tinuod nga Holy Spirit. Hello. Pwede naman ikaw kung ingon bisag asa ka musimba na ay Holy Spirit, Espiritus Ginoo. Kasayon na kayo ng angkunon sa tao. Pero ipakita lagi sa buhat. I-prove. Sama sa magpapanday sa balaod ni ingon si Jesus, halalakaw buhatan na sama sa gibuhat sa usa ka tawo sa Marianon. Di ang tinuod nga adunay Holy Spirit na ay kaluoy. Moingon gani kang na ay kaluoy, di gani ka kapasakit sa imong isig ka tawo sakit ka pulong. Pero wa gani kay Holy Spirit, balo na lamang. Wa pay klaro na malikas na ka. Wa pay klaro gibalikas nimo si pastor si pastora. Or butang-butangan nimo or imuhang humutan. Hello, naguha na to. Ang atong mensahe may igsoon way gibalabanan. Kristohanon makagkristohanon o dili makagkristohanon, pari makagpastor, bisya makag-unsang rangkos timo kalibutan. Iwali nato ang kamaturan pinaagi sa balang kasulatan. Mensahe ni Ma'am Angie Siray Bilamax, pa-shout out ko pastor sa family Siray diha sa Bunglo, pastor silang Papa Prone Siray o Mama Malin Siray o sa akong mga igsoon. Thank you, pastor. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Siray family diri sa Bunglo, nga si Sister Angie Siray Bilamax nga nangumusta. Niingon siya diri, paset out ko pastor sa family Siray diha sa Bunglo, o naglanog-lanog ron diha sa Bunglo sa ato nga mga kaigsunan diha sa pamilya ni Brother Dinas Dandaya o sa uban nga mga FM radio diha ni Brother Danny Lasola. Although mga kaigsunan sa iyo pamantawa pamantay alas 5 gani o naka-open na ron ang ato mga kaigsunan, badungog ang imuhang greetings nga silang Papa Prune Siray o si Mama Malin Siray o sa akong mga igsoon. Thank you, pastor. Way sa payan ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Although diri sa Bunglo igsoon, kanunay naglanog-lanog ang FM radio ibin sa sayong kandawon tungod kay daghang mga katawan Kristohanon magdilig Kristohanon na interesado sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Ang tinuod ngay Holy Spirit ato ning basahon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ngadto sa 23. Mao nga katong pare og levita nga mingagi sa mao nga dapit nga diin gitulisan sa usa ka mingagi sa usa ka area, wala toy Holy Spirit. Nagpasabot di ay na mga paring walay Holy Spirit, na mga levita walay espiritu gikas Ginoo, walay mga batasan, walay mga kaluoy. Na ako'y mga pastor, mga pastora, walay batasan, walay kaluoy, tigbutang-butang, tigpanghumot, kumbaga
Tinuod dili. Hello. Dita magsalik kung sa irang ko na to sa kalibutan, bisag na patas-tas nga rang ko sa kalibutan. Kusog ka itang mamumot, kusog kang mamutang-butang, iwan na ikapuslanan. Dili yun mahimot ang Ginoo na to igsona na. Doon ay mensahe. Salamat sa Ginoo sa imo ang pagwas karon, Ma'am Rose Renji Baloni from Bacolod City. Salamat sa inyo nga maaga nga agada sa subong may buntag diha sa Bacolod City. Ako kining basahon ang Galacia ato ning klarohon kay ang tinuod nga na Holy Spirit maluoy na, pero wa gani kay kaluoy. Ibig sa imong isig ka magtotoo, uso kay kang mamutang-butang, wa kay respeto, wa kay Holy Spirit, bisag mo angkon pa kang nakay Espiritus Ginoo. Klaro dili. Biblia igsoon basahon nato. Biblia ang atong prohibiya at ng basihan. Dili ato ang kaugalingon, oy. Bisag pastor pa ta, bisag pastora pa ta, bisag mo paila pa ta, may pastor di ako. Madala ni mo kadlog-hadlog ng taong pastor ka. Unahan ni mong batasan kinayaw, tinuod pag ang pastor alagad sa Ginoo. Imo ang kaugalingong pamilya, si tulasan na. Kaya mao man ay tinuod nga pamaagis Biblia. Nagtuon magkahatas Biblia. Di Biblia basa haugton ni ikinabuhi ni igsoon. Dili kay istorya. Salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe, Ma'am Rose Renji Baloni. Bless morning, Pastor, ilabi na sa aton buhi nga Dios. Wow. Buhi nga Dios, salamat sa Dios sa kabuntagon nga gihatag na pod sa atong kinabuhi. Maayong buntag kanimo usab diha, Ma'am. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Ma'am Artemia Enquilino. Amin. Hallelujah, Jesus. Amin. Wow. Ako ning basahon, ato ko ning klarohon. Ang nag-isgot kini Holy Spirit. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Una gugma. Kristohanon ka, wa kay gugma. Kaya kung wa kay gugma, kusog kay kang mamutang-butang. Angkon kang Kristohanon, angkon kang na Holy Spirit. Wagani kay gugma, wagani kay respeto sa mga isig ka tao. Kusog lang kay kang mangyobit. Hello, nakuha ba na to? Kalipay, ikaduha kalipay, ikatulo kalinaw, ikaupat pailog, ikalima kaluoy. Klaro dili. Naglangkog ini kini nga angay nga buhaton kung naa kay Holy Spirit. Besulay kuno sa atong kinabuhi. Sa atong tibok lawas o wa tay usa ka kompleto kaani atong lawas. Dili. Maong nga kumuangkon gani kang na Holy Spirit, kumplituhan ning tanan igsoon. Una, kuning basahon o tanawa ko be ato sa 23. Apan ang Espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailo. Kasagaran kay mga Kristohano ay pailo. Kusog kay pagkulbon, kusog kay mang chismis, kusog mang maritis. Pailo, kaluoy, kaayo, pagka matinunanon, 23, pagka mapaobsanon o pagka mapaunga puanguron sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Ibin gani sa balaod sa gobyerno wala ni masupak. Labaw sa tanan sa balaod sa Dios. Kung mo angkon kang na Holy Spirit, buhatan ning tanan. Di kay mo angkon tag nama ko ko'y Espiritus Ginoo. Klaruhan na imong Espiritus Ginoo, dili pa kaha na Espiritus si awa unya. Kusog kay kang mamutang-butang. Kay ang Ginoo na Holy Spirit, may igsoon ako ning basahon pagbalik be. Naglangko be dinhi ang kaluoy. Kay kuwa kay kaluoy kusog kay kang mamasangil. Dili lang mapamasangil kusog kay manghumot. Wa pay klaro manulisok ka. Kanang pagpanulisok may igsoon ayaw na namin yung ikinabuhi oy. Nagtuo mo sa inyong gitulisukan
Nga nalakansin ninyo kay inyong gitulisok, moingon mo nga ay daog magutong na ako kay ako mga itong gitulisok, ako itong giliaw, isumpag pagani na ko to ay ni Kristohanon kan nako. Garbo ka kay ka makakulata sa imong isigataw nya pastor ka kisa may naulawan, kanang imong gikulata, nya nabalaan kang Kristohanon ka, kanang imong hiyumutan, Kristohanon ka. La oy. Maulaw kita anas Ginoo. Salamat sa Ginoo, Exoon. Brother Raymond Candelario from Cavite City. Kung magtuon kag Biblia basaha og kinabuhi ang Biblia. Ug iwali ang kamatuoran, dili kay ato ning tagu-taguan even sa FM radio, even sa media. Mao nga sa among wali diri Mason, wa gyud mi nagwali nga wa gyud sa Biblia. Kay wa man tay klaro ana. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amen. Ingon ang Santiago, Kapitulo 2, versikulo 13. Kay ang Dios dili maluoy sa tao nga walay kaluoy. Hala. Kinsa di ay dili maluoy nimo? Ang Dios. Munang ikaw tao kung wa kay kaluoy, di ka kaluoy as Ginoo, di ka makamahadlok. Kung dili ka mahadlok, mapay si Satanas, naluoy na hadlok, ito upang nagpangurog. Pero di man iiksoon, ang Diyos dili maluoy sa mga tao, dili maluoy. Ito ni basahon may, naamoy Biblia diha. Santiago Kapitulo 2, versikulo 13. Dili ra bagyo maluoy ang Diyos sa mga taong walay kaluoy. Munang klaruhan ang inyong pagka-Kristohano, klaruho nato atong kinabuhing Kristohano. Ikaw ako, klaruho nato ni. Mo ang anining madapit sa kabuntagon igsoon dinhi sa atong pagtuon sa sayong kabuntagon ang imong pulong mo lamparahan sa akong mga tilo kahayag sa akong alagianan kay tungod ang Biblia atong idiskas sa tinud-anay nga pagdiskas. Utuo man ang taog sa dili, maminaw mag sa dili, masuko mag sa dili, malipay magdili, basta iwali nato ang kamatuoran. Ingon ang Dios sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 13. Na may Biblia diha mo nang pag-anda mo diha Biblia mga FM radio. Ingon dire Exoon. Kay ang Dios dili maluoy, inig hukom niya sa tao nga walay kaluoy. Grabe. Mao nga niingon ang Biblia, luwason ko katong angay kong luwason. Mao nga ikaw way kaluoy sa imong kitao. Ayaw pagpaabot nga maluoy ang Ginoo nimo. Dawa magani kay kaluoy sa imong isikatawo. Mag-agwanta gyud ka sa katapusan panahon. Kung di gyud ka mag-usab sa imong kinabuhing pagka-Kristohanon. Hello. Sige mo dire. Klaro kay ang Biblia kay ang Dios dili maluoy inig hukom niya sa tao nga walay kaluoy, sa uban apan ang kaluoy magapatibabaw gayud kay sa pagsilo. Ikaw ako gikaluy as Ginoo. When we talk ni gikaluy antas Ginoo, nganong dili mata maangayan, dili mata makabuhat og kaluoy sa imong isigatawo. Imo na Hinoong iduot. Imo na nung iduddo. Kay layhan lagi kang mahimo kang bidas tibok kalibutan. Dili na oy, iman ina. Nga ining abot sa Ginoo, hukman gyud ka. Ikaw ug ako munang kami, ako igsoon, diri sa Biblia wa ko nang hukom, kun dili ang Biblia atong mao'y mohukom. Wa ba na to? Biblia man atong ibasa, di Biblia ato ang basihan. Iwa maigilaan ni Iksoon Kristohan magdili Kristohan pastor magpastura pari makaglibita dako makagrangkos katilingban. Ingon ang Tito Kapitulo 3 versikulo 4 ngadto sa 5. Ipadayag sa Dios ang atong manluluwas ang iyang kaluoy ug ugma. Wow. Dili lamang kaluoy nga gipadayag ni Jesus. Package, gugma, kaluoy, ipadaya. Mao nga ikaw ug ako way rason
nga dili nimo ni ipadayag sa uban ang ipadayag ni Jesus. Amoy Biblia diha igsoon. Tito kapitulo 3 bersikulo 4 ngadto sa 5 ipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy o gugma. Atong basahon, amoy Biblia. Atong basahon igsoon aron ato ta maklaro gyud ang mao nga bersikulo kapitulo dinhi sa ato nga giwali igsoon. Ato ning basahon. Dito kapitulo 3. Atong basahon ha. Kapitulo 3 bersikulo 4 ngadto sa 5. Kay kun atong basahon ang Biblia kung unsay gibuhat ni Jesus, unsay gibuhat sa Dios, why not dili nimo buhaton sa imong isikataw? Kay ang Dios mao may maluoy ninyo, mao may maluoy nimo o kanako. Ato ning basahon ha. Ingon diri igsoon sa mao nga bersikulo 4. Ingon diri, apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy o gugma. Unya dili ta kahimo sa tong isikatawo. Labaw patay di ay ni Jesus, labaw patay ta sa Dios. Kung dili nato ni mabuhat sa tong isikatawo igsoon, ayo na lang mag-angkon ato bang nga sa tao sa imong silingan nga Kristohanon ka. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon. Silvar Sar Ivay Abuda Milaris. Salamat sa tanan nga mga Abuda Milaris. Although magkaigsulan doon ay mga Abuda diri sa barangay Santo Niño, mga Abuda. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon sir Abuda. Ingon diri mga kaigsuonan, kung imong basahon gani ang Mateo about sa kaluoy, bulahan katong maluluyon kasiya kaluyan sa Dios. Ato ning basahon, mao nga kung ikaw maluoy sa imong isikatawo, na lagi kay buhaton. Dili kay mo ingon na, ay uyo kaluoy, kaluoy asab na nila oy. Asa man ang imong kaluoy? Igo ra kas istorya, wala kay gibuhat na naluoy ka. Si Jesus naluoy siya sa mga tao kani ato maoy ang giayo. Ning ingon si Jesus ato ning i-discuss karon, dili halad ang akong gusto, kundili ang kaluoy akong gusto. Maoy nag-ayo og milagro, naghimog milagro si Jesus kay naluoy sa mga masakiton. Pero mga magkapanday sa balaod, ingon diya. Ano man ni si Jesus yung magtutulo, naghimo mag-milagro sa adlaw ipapahulay dito sa mga sinagoga. Grabe. Ako kining basahon igsoon sa Tito nga si Jesus ang Dios na igsoon ingon diri, apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas. Kinsa man ang Dios? Mao nga kung ikaw ug ako dili ka balo kung kinsa ang Dios sa imong kinabuhi, di kun ka ka-explain. Hello, ang Dios ang atong buhing manluluwas. Ang iyang kaluoy o gugma iyang ipakita. Sa iyang pagpakita, bukat nga rason mao si Jesus iyang gipadala. Kanunay natong gibalik-balik. Juan 3:16, kay higihigugma pag-ayos sa Dios ang tibuok kalibutan. Tungod ni ana iyang ipadala ang iyang buktong nga anak aron ang tanan nga mosalig kaniya magkabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mateo 5 ato ning basahon. Bulahan ang maluluyon kas sila makadawat sa kaluoy sa Ginoo. Dili isikataw ang imuhang muriwan nimo sa kaluoy kung ikaw maluoy sa imong isikataw, kundi ang Dios ang magbubuhat nga mo'y tag-iya sa tanang mga buta. Sa gikaingon ko na, ni ining mao nga dapit, wala o wala yuta pasagdi sa Ginoo ang tanan iyang gitagbo ibig sa tanang mga balayran. Kani adto maigsoon sa bag-o pa lamang ko diri
Daghan kay mga sugilanon miingon unsa kaha nila sa diha sa luuya kay anak nila. Nga wala na magyud na sila ikabayan diha sa FM radio. Kauna bang yaw-yaw. Kauna ang deklarasyon nga wa na sila diha unsa dagay mahitabuan na sa luuya sa. Ang gasulti mo ay makaluluoy. Kaya wa kasabot mga eksoon nga nahiabot ni FM radio dili pinaagi lamang only sa tao kundi ang tao gigamit sa Ginoo nga instrumento aron mapundar kining FM radio ug ang Ginoo nay magabahala, ang Ginoo nay magapamuhat kay mag-supply ko siya sa tanan niyang panginahanglan. Mao karon igsoon nag-advance ang financial sa pagbayad sa kuryente ug sa wifi. Grabe. Maganin na itong nakuha ang mga gipadala igsoon para sa mao nga pagbayad na humanatag bayad igsoon sa January. Mao nga tugad bida glory magkagmay man madagko nga inyong gipugas nining mao nga David. Tugad bida glory, I declare blessing sa inyong kinabuhi. I declare prosperity ug akong gikanselar ang tanang tunglo nga walay tunglo mag-aabot sa inyong mga paningkamot. Tungod kay doon natay authority gikan sa Dios. Hinumdumi igsoon. Ikaw ug ako kung matin-anon kang nangalagad sa Ginoo, ang Ginoo mohatag nimo authority sama ni Jesus dinis kalibutan. Ako ning basahon ang Mateo igsoon. Klaro diri igsoon, pulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Makita ka na sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 8. Maong kung wa kay kaluoy sa imong sikatawo, wa kay kaluoy sa imong sikap magtotoo, kuso kay kang mamasangil. Dili lamang pamasangil, manghulga ka pa. Luzon, Visayas, and Mindanao, ibig sa laing mga nasod. Inaamata sa media, wa nay kilaban-labanan ato aning atong mensahe. Kung ikaw ug ako nagbuhat og sukuhay atubangan sa Ginoo, igo gyud ta. Mao nang klaroho nato ang atong pagkakristohanon. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Brother Raymond Candelario. Amen, praise God. Wow. Dalaygon ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Niingon ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 5, ang kahimutan sa katapusang mga adlaw. Now, kinsa may kahimutan unya sa katapusang mga adlaw niini? Kaning basahon na mo'y Biblia niya. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 5. Okay, kung ikaw nakapahimuot sa Ginoo, why not di kaluwason? Way rason nga dili mo luwas nimo ang Ginoo. Way rason nga dili mo supply nimo ang Ginoo kung ikaw mismo gikaluyan sa Ginoo. Hinumdumi kung wa kay kaluoy sa imong sikataw, ang Dios wa sad kay way kaluoy ni atong way mga kaluoy. Kuha ba nato? Ingon diri igsoon, ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1 na amoy Biblia diha ngadto sa 5. Ingon dire, katapusang mga adlaw, mauni atong timanan. Kay mauni taras sa mga tao sa kalibutan, labaw sa tanan kung way insaktong Ginoo sa kinabuhi, labaw sa tanan og dili magtuon sa balang kasulatan. Mao nga niining mao nga dapat igsoon, nahimugso ang atong programa sa sayong kabuntagon, ang imong pulong bilang parahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabak ni Pastor Gideon, ang pulong mo kinabuhi ko. Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Kay ang tinuon nga anay Dios sa kinabuhi, ang pulong ana magula sa baba, puro pang Ginoo, dili pagsanglibutan, sapagkat ang Panginoong Hesus ay nasa kanyang buhay. Ato ning basahon, ingon dire
Timan ikini sa katapusang mga adlaw, moabot ang malisod nga panahon, ang mga tao maghuna-una lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Di ba? Muni lisod nga kahintang sa katapusang panahon. Kay ang tao gusto lamang maghuna-una sa iyang kaugalingon o sa kwarta, bahala na ng uban o magkamang sa kalisod. Bahala na ng uban o ang mabutang-butangan, inudnot, iduot pag-ayo nga angay unta ni mo tabangan aron sa imong pagtabang ipakita nimo nga naa kay Kristo sa imong kinabuhi. Butang-butangan pa magani ka istorya. Hello, nakuha ba na to? Ikaw ug ako, matod pa sa atong igsuon, agi yun ako na pastor, kinoon maguna. Mao nga dinhi sa atong wali, wala tay tumo nga tao, ikaw ug ako, kung naapay batasan kinaiya nga wala mahisupak yun sa Biblia, igo yun ka, igo yun ko, ikaw ug ako, igo yun. Ayaw di pinsay imong kaugalingon. Kung sukwahi sa Biblia, sukwahi yun sa Biblia. Mao nga ang Biblia basaha o ikinabuhi igsoon. Ano yun diri o? Timan ikining katapusang mga adlaw, abot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maguna-una lamang sa ilang kaugalingon kanimoy lisod. Maguna-una na lamang sa ilang kaugalingon o kwarta. Una, hambugiro sila. Hambugiro ba mga katalon? Hambugiro, mapahitason, mabugal-bugalon, masupilon sa ilahang mga ginikanan. Dili sila mapasalamaton o dili Dios doon. Mauni taras. Onya mauni ni itabog sa kalibutan karon. Kadaghan kay mga tao, mga katalon kayo ay murag si kinsa ba? Ina o dili. Labi nagpaminaw nga nanay rangko-rangko. Mayong ganit ang rangko-rangko, dili tinuod nga rangko ba? Rangko-rangko. Dili rangkos Ginoo. Wala sila'y kaluoy, walay puangot, tigbutang-butang. Naklaro kayo sa tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madumtanon, sa maayo, mabudhion, mapasagaron o karbuso, kaayo, palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Di ba? Palabihon nila, hatagan nilang atensyon ang kahilayan kay sa Dios. Magpabilin silang reliyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Kana bang magpabiling reliyoso? When we talk about reliyoso, dili ni sa gitawag o mga unbelievers lamang. Kung dili ikaw Kristohanon, matawag kang reliyoso. Kung masikip laban-laban ng imong title niya, ay ari ko ta simba diri kay mao giniin sakto. Ari ko ta simba diri kay daghan kaayo sadya mi kaayo. Hinumdumi igsoon. Dili biya pinaagi sa kasadya nga nay Holy Spirit. Tinuod. Ang tinuod nga nay Espiritu magkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Jesus. Kay bisan pila pa mo kabilyong tao sa kalibutan nagkahiusa. Kung walay Holy Spirit mga igsoon puro ra na kinatal. Tinuod dili. Mao nga sa atong pagtuon sa Biblia igsoon, nining sa iyong kabuntagon, isa-isa yun nato ang kamatuunan. Magpabilin ang taong reliyoso, apan isalikway nila ang tinuon nga kamatuoran. Simpre, dili sila mutuo o sunod sa tinuon nga kamatuoran, kay maigo magyud ang tao ani. Niingon diri, unsa may angay natong buhaton, niingon diri, magpabilin silang reliyoso, apan gisalikway nila ang matuon nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. Ikaw ug ako, kung nakabalo ka sa usa ka organisasyon nga way klaro, sige panghinambog lamang sa iyang silingan, sa iyang gisigataw. Sisters, brother, ari ta diri, magtigom ta diri. Nantawara ko ng ilang kinabuhi niya. Og haumba ang tinud anay nga kinayag batasan. Kay kung musulod ka anang simbahana, maapil ko ka silang pagkabutbuton. Hello,
patasan na reliyon naman. Mo ingon man nga, ay ka na sila diha, dili man ko na sila insakto. Ang kami, insakto, midalik diri, sister, brother. Mag-usa ko ta diri ko, mag-usa ta diri. O niya katong tinun-anay nga na Ginoo, madala kahanin nyo. Ingnon rata ikson. Sige, magpangulaming otro mamong pating batasan. Mamagani na, sito lang inyong kagulingong pamilya, gubot magani kayo, o niya, layhan mong makikuban na mo nga, kontra magani ninyo inyong pamilya, o sa pa kami dili inyong pamilya, nakuha ba na to ang leksyon? Mao maganing ikaw alagad sa Ginoo igsoon, unaha pag minister ang imong paulingong pamilya. Ang imong pirmiro ministry imong pamilya. Kay kung ang imong pamilya gubot paslukot, ayaw na lang magpagpatuga-tuga nga mga ulami kas ubang pamilya nga wa kakabalos ilang kinaiya. Hello, nakuha na to. Mao nga magbantay ta igsoon ang pagpangalaga sa Ginoo, dili ni pasikatay, dili ni paaliaduhay, kun dili pasud-anay ni Ginoo nga labing gamanan pagtuman sa iyang kabubuton kung kinsay angayan o dapat nga kaluyan sa Dios. Kay ang tinuon nga kaluyan sa Ginoo dili og dili ginapasagdan sa panahon sa iyang panginahanglan. Amen ba? Mujudge man ang tibok kalibutan, apan ang Dios andam mo lift up ni ato gipaubos sa isig katawo, apan taas atubangan sa Ginoo. Hiningtak na og David sa kabuntagon. Ingon diri sa Mateo 14 versikulo 14, si Jesus giabot og kaluoy sa mga tao. Si Jesus naluoy sa mga tao. Apan ang tao nga dili tinun-anay nga Kristohanon, dili maluoy sa iyang isikataw. Hinumdumi mga igsoon, si Jesus giabot sa kaluoy. Ikaw pa kaha, ako pa kaha, nga dili pati og kaluoy sa isig kat magtotoo. Ako ning basahon. Sikan to the last nga ato nga mensahe, ang atong oras karon. Wow, sayo pa. Mao nga tugan pidaglory sa inyong pakikupan, nining sa iyong kabuntagon. Hanay o tataw o klaro ang minsay Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Ikaw ug ako maoy mo desisyon niini kung muto o matag sa dili, magkinabuhi matag sa dili mga kaigsunan. Ang importante atong giwali ang kamatuoran, kay ang kamatuoran muhatag kanimo og kagawasan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon si Ruel Sanipa. Maayong buntag sa tanan nga mga Sanipa family. Ato ning basahon ang Mateo. Mao nga si Jesus giabot siya kaluoy. Ikaw kaha, ikaw ako kaha og ikaw. Mao nga kung ikaw ay kaluoy sa imong sikataw, grabe ka ikaw eh. Labaw pa kay ni Jesus. Hinumdumi. Dili kaluyan sa Dios katong mga taong walay kaluoy. Biblia basaha aron ta makahikaplag makabaton sa tinud-anay nga pamaagi gikan sa Ginoo pinaagi sa Biblia. Ingon ang kapitulo 14 bersikulo 14. Si Jesus ibati og kaluoy sa mga tao. Ingon diri sa mao nga 13, kapitulo 14 sa Mateo, kapitulo 14, versikulo 14. Migawas si Jesus sa sakayan o sa pagkakita niya sa dakong pundok sa katawo, mga tao, giabot siya dakong kaluoy. Grabe. Si Jesus, gibati siya og dakong kaluoy. Maong ni atong mga panahon na iya gipakaon ang 5,000 ka mga tao, kay naluoy siya sa mga tao ni atong mga panahon na nga wala gid ikapanihapon. Maong nga kung ang Dios maluoy nimo, bisag imong silingan, bisag isig ka magtotoo or uban pa mga tao sa kalibutan di maluoy nimo, apan kung ang Dios maluoy nimo,
magkamit sa mga tao nga pahumukon ang kasing-kasing aron sa pag-ayuda sa imong gikinahanglan. Wow! Mao nga ikaw ug ako kung makasabot kas mensahe sa Ginoo, dili gyud ka kabugo sa paghatag sa imong isigataw sa iyang panginahanglan, kay imong ipakita ang tinuod nimong kinaiya, tinuod nimong kaluoy nga naa sa imong kasing-kasing una-una sa imong pagbuhat. Wow! Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rudy Amante. Dalaygon ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Ambingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho. Bisan pa man sa imuhang mga anak diri nga nagapagamit gyud sa buluhaton sa Ginoo. Mao nga tugad bida glory kung ikaw ug ako magpagamit para sa Ginoo, ang Ginoo maluoy nimo. Ang Ginoo maluoy nako. Mao nga kami nining mao nga dapit. Wa gyud mi pasagdi. Wa gyud mi talikdi. Talikdan matas kalibutan tingali apan kun ang Dios dili mo talikod nimo kanako. Wow! Kaluyan kita sa Ginoo. Mao nga si Jesus niya atong tungura, niingon siya sa iyang pagkawas dito sa sakyanan. Iyang gibati ang kaluoy kay walay ikapanihapon ang mga tao. Imagino na to, 5,000 ka mga tao nga walay panihapon niya atong tungura. Ato ning basahon. Ingon diri sa 14, mingkawas si Jesus sa sakyanan o sa pagkakita niya sa dagkong pundok sa mga tao, diapot siya dakong kaluoy kanila o kiayo niya ang ilang mga masakiton. Mao nga dili ug dili gud kabugong si Jesus sa pagtabang sa mga katawhan kaniadto. Iyang kiayo ang mga masakiton. Ang milagro kaayuhan ihatag yun sa tanan niya itong mga panahon na 15. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang mga tinunan miduol kaniya o miingon, mungit-ngit naraba o awaaw kining damita. Maayo tingali palakton na lang na nimo ang mga tao o paadtoon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Kinsay nagmando ani, giingnan si Jesus. Magtutudlo, palakta na lamang ang mga tao. Gisugo noon si Jesus. Kaway, klaro, kauban na ni Jesus. Dapat mitabang sila. Pangitag pamaagi, muingon sila o sa mani magtutulo sa may dapat natong buhaton. Aron kining ato, muna inindot ba? Dili kay ikaw na hinuoy tudloan, ikaw na hinuoy walihan, ikaw na hinuoy koreksyonan. Kasagaras mga kasimbahanan, pastor mo'y mahayan, pastor dili na mao, oy, pastora dili na mao. Kato ba kusog mo pa mao-mao, maisurwa sa klaro. Sama aning mga kauban ni Jesus. Masa iingon nakuha ba nato ang punto ani? Masa iingon sa iyang mga kauban nga mga tinunan, niingon na palakta na lamang ng mga tao. Unya niingon nga papalitan na sila dito. Wala nang itag pamaagi nga makatabang sila nga dapat sila kauban ni Jesus. Laro ba tayo ba? Nga mo na sa tanang kasimbahanan sa tibok kalibutan, naagi mga tao susunod sa simbahan magpamao-mao. Tinoo dili. Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga naso, di ba kunin mawala? Mao nga ikaw ug ako karon maka-encounter og sama ni ini bisag asa ka nga denominasyon. Naago ni. Kina may kontrabida, una ay bida, naagi kontrabida, mo ni magkontrabida. Iining tungura may ekson kontrabida ang mga kauban ni Jesus ani. Isugo noon si Jesus. Kay batasan. Wa sila po ako ni Jesus eksoon, nagkita siya eksoon, nagkita sila nga bago pa lamang ihatag ni Jesus ang milagro kaayuhan ni atong tungura. Kunya kilom-kilom na. Giingnan na una-una nagyaw-yaw dito ni Jesus. Hala,
Ginoo magtutulo hapon-hapon na ra ba? Papulian na lang ni mga tao, papalitan na lang mas tindahan para silang kaugalingon, kawag ibatasan. Gisugo pas Jesus, sila tingali gaya ka ra. Way nahimo, way trabaho. Kini bang way matrabaho, kusog kayo mong winta. Kani mga tapulo ng tao maigsoon, kusog kayong mamuy-boy. Pero kining busy kayo igsoon, dili na kabalo mamuy-boy. Inakabalo nas pamaagis Ginoo. Wala mo ani si Jesus aron serbisyuhan, kung dili min ani si Jesus kalibutan aron mo serbisyos mga tao. Kung tinuod kang Kristohanon, dapat magpailalom ka. Kung tinuod kang Kristohanon, na ay Holy Spirit sa imong kinabuhi, dapat magpaubos ka sa imong isiga tao aron ikapakita nimong tinuod gyud kag naa ni Jesus. Ino ko dili. Ato ni basahon be. Niingon diri ako ni basahon sa 14. Bago pa biya si Jesus naghatag og mga milagro kaayuhan ni atong mga tungora kay naluoy sa mga tao. Iyang mga kauban nga mga tinudluan, way mga batasan. Giingnan pa siya nga papulian na lamang na sila. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rudy Amante. Good morning, Brad Pastor sa inyo diyan. God bless. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rudy Amante. Ako pasalamatan ang Ginoo sa imong mga anak na nagpagamit usab sa buluhaton sa Ginoo. Mao nga salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong programa. Aron kita ikaw ako makorkisyonan gyud ini. Di ako ni pasahon di pagbalik. Duwa may batasan ni mga kauban ni Jesus aning panahon na. Aning panahon na. Pero dili lang kini nga bersikulo nga iyang mga kauban way mga batasan. Hello mo nang sa kasagaran sa mga simbahan. Ang mga pastor itaw makaluloy mga pastora. Kasi panahon sa mga problema, pastor may dagdagan. Pastora may dagdagan. Ikaw magod pastor. Mao pa ingnon nga way klaro. Nahimuta ba? Pero di man katong mga taong ingnon way klaro, gipalanggas Ginoo. Katong nag-angkon nga klaro, way klaro. Kuha pa na to. Luzon, Visayas ang Mindanao. Kaya kung naapanitara sa tao mga kaigsunan, puro ganyan paghinampo. Way agisap. Ingon diri igsoon. Ako ni basahon sa 14. Nikawa si Jesus sa sakayan sa iyang pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao. Grabe. Di sa kapuko. Dili niya mapukan ang iyang iyang kaugalingon nga mubati sa kaluoy. Munang ikaw tawa kay kaluoy. Lapaw pagka ni Jesus may presence. Munang arang pagkamay si Satanas. Kay nagtuo nagpangurog pa. Nikawa si Jesus sa sakayan kung nakita niya ang dakong pundok sa mga tao. Giabot siya dakong kaluoy kanila. O giayo niya ang ilang mga masakiton. Grabe. Pero may batasan niya mga kauban. Sa 15 ningon diri. Sa hapit na mo sa alok ang adlaw. Ang iyang mga tinunan. Klaro kayo ang iyang mga tinunan. Minduol kaniya ang mingon. Mungit-ngit na raba. Mungit-ngit na raba. O awa o kining dapita. Maayo tingali papulion na lang nimo. Kisay gisugo ani. Si Jesus, giingnan siya mga tinunan, maayo na lamang, papulion na lamang nimo ang mga tao o patuon sa mga balangay nga dool aron mamalit o pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Mga pintador na mga tawanan ni. Dapat sila, kauban sila ni Jesus, dapat sila mismo nangitag paagi aron makatabang sa trabaho ni Jesus. Kay bago pa si Jesus nag-ayog milagro kaayuhan niyato mga masakito. Nagkasagaran mga pastor, mga pastora, magsakripisyo yun. Mag-antos yun. Pero di man sa pag-antos sa mga alagad sa Ginoo, kaluyan sa Ginoo. Hello, katong nagmatinunanon. Pero dili gani may igsoon hantod karon muras gihapon wa gid mauswag.
Wa gyud mausap. Oras gyapon. Pulong rang pastor, pastora, pulong rang pari, pulong rang bisyak. Kaya nga naman ang atong hidig. Si Jesus giila nga pangulong pari. Unya atong gidiscuss diha kabahin sa kahimtang sa Samaritan, Good Samaritan, nga ang pari og Levita wa nitabang sa taong gipanhigan. Murag dilitan ng mga pari ay kaluoy. Dili sab kung ingon ta ng pari way kaluoy. Parihara na, pari, pastor, bishop, apostol, ikaw, ako, ug way kay katungdanan sa simbahan. Parihara na, apan kung dunay Kristo sa imong kinabuhi, Kristohanon magagdili kung naa kay kaluoy sa imong isigataw, ipakita ang gugma sa imong isigataw. Ginoo dili. Mao nga niining tungura igso ang batasan ng mga kauban ni Jesus. Si Jesus mitubag sa 16. Si Jesus mitubag dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Ang nabukog sila. Nagproblema na ginoon sila maayo. Giingnan sila ni Jesus, dili na kinahanglan oy. Ayaw papulian ang mga tao nga 5,000 ka mga tao nga bisa gabi inagaron. Kamu hinooy muhatag kanilang pagkaon. Apek ni problema oy sumangal. Nagproblema gislag sabot. Imbis kisugo nila si Jesus, ditubag dahil sila ni Jesus. Ngano man, hait og lagtip og kaalam kay balo gikan sa Ginoo. Naa ni Jesus, anak ko siya. Tinuod ko siyang anak, pinangga ko siyang anak. Unya na magsurang-surang niya, dili niya mabukog lang yun. Giingnan si Jesus ang mga tao. Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 rabakapan og 2 ka isda ang ani adire. Ari klamadura yung kanyang tao. Usig ingon ni Jesus, si Jesus miingon, dad angare. O niya iyang ipalingkod ang mga ipalingkod sa mga sagbot ang mga tao o gikuha niya ang 5 kapan o 2 ka isda. O niya minghangat siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinunan. Mauusap ang nanghatag niini ngadto sa mga tao. Nabalik yun ang sitwasyon. Imbis ang mga katabang niya, mga tinunan ni Jesus, giingnan si Jesus, Jesus, magtutudlo, papaulian na lamang ni mga tao, kay gabi na, kilom-kilom na, patuan na lamang sa mga tindahan, para silang kaugalingon. Grabe. Gibali na ko sa sitwasyon. Ingnan ni Jesus, kamoy manghatag, be, unsa man naay pagkaon diha. Pila lang ka pagkaon, pila lang ka panog isda. Sila mo'y kaserbisyo, gibali ba ang sitwasyon. Mao nga ikaw ug ako naa ka sa pagpangalagan, dapat makabalo ka sa kinabuhi ni Jesus. Mupailalong ka, mupaubos ka, mupailog ka, kay alagad ka sa Ginoo. Labaw sa tanan. Kung nagpailalong kas usa ka organisasyon, ayaw pagbuot-buot sa mga pastor, mga pastora nga wa gani kay hingpangkaagan sa Biblia. Di maparihar ko kaanis mga tinunan ni Jesus. Sila mo'y nagserbisyo, igsoon, ingon siya, onya iya gipalingkod ang mga tao sa nasagbot. Tao o gikuha niya ang 5 kapan o 2 ka isda. Onya minghangad siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang pan o gihatag ngadto sa mga tinunan. Gihatag niya siya mga tinunan. Ingon sa kamoy panghatag anis mga tao. O niingon diri sa 20, nangaon ang tanan o nangabusog o niya gihipos sa mga tinunan ang mga sobra o napuno o napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao. Nangaon wala pa'y labot, mga babae o mga bata. Grabe. Nga naman, maluluyon ang Diyos. Ikaw o ako,
dapat ipakita ang tinuod nga kaluoy, kay bulahan ang taong maluluyon, kay sila makadawat og kaluoy gikan sa Dios nga labing halangdon o kamahanan nga Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Alas 5:30 na gyud. Mao nga ninitag na og dapit sa kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Mag-ampo tayo sa ayaw buntag sa tanan, pag-usap sa tanan nga naa sa mga panimalay, sa mga FM radio, sa sama paagi, ano na mo gibati karon atong pamalandungan ng Ginoo, ipaubos ang atong kaugalingon, pagkampo tayo sunod. Ano na mo yung mga balatian, upusipon hilangan ng kaso, laban sa ulo, ay arthritis, witir, toxic, mga buyag-buyag sa mga inkanto, mga daot, mga barang, o unsa pa na naakaroon sa iyong pisikal nga bahin, tuuhin ninyo ang Ginoo maghatag og milagro kayuhan. Sama sa gipakita ni Jesus nga naluoy siya sa pagagluob sa mga tao, iyang giayo gikan sa manang matang sa mga balatian. Dili pa lamang iko ang kaayo og milagro kaayuhan abot sa mga katawhan, iya pa ipakaon o sila nang abusog igsoon. Mao nga ninitag na og dapit sa kabuntagon, ibusog ang atong espirituhanon nga bahin diya sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa pagwali igsoon dinhi sa FM radio o diya sa media Luzon, Visayas at Mindanao o sa tibok kalibutan magkampunta. Ginioha nga mga kamot utang sa inyo ang mga FM radio, tuwi ninyo ang Ginoo magahigap kaninyo karon pag-ampo tayo sa labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan, ilugdan og tumuran sa tanang mga buta. Ni ana usab kami ko Dios, kinasing-kasing ang akong panghagyo nga kanimo. Kinasing-kasing uban ang pagpaubos sa imong atubangan tungod kay akong ila nga wala kami arang mahimong sa mong kaugalingon kung wala ikaw sa mong mga kinabuhi. Kabisan pa man sa tanan karon nga mga FM radio na naakaroon sa ilang mga panimalay, na magkaroon nagwa sa Facebook Live sa ilang panimalay karon, ikaw pa o Diyos ang ilang tasatagsa ng mga bisikal na bahin. Milagroso ka nga Diyos nga way sama kanimo. Maluluyon ka ni adtong maluluyon usab. Salamat Amahan nga diin ang imong balaan Espiritu Santo. Mo imulit ka na mo imugiyak ka na mo sa pagkinabuhi, supay kayo sa imong mga pulong mga mensahe. Bisan pa man sa mga katawhan karon, kung ano naman sila yung mga problema, mga kawalaton, mga kabalaka, mga kabuktat o Diyos nga dili nila kaya nga sulbaron sa ilang tawhanon nga mga pamaagi. Ikaw o Diyos magahigap sa ilang mga kasing-kasing, una-una o sa labutan karon Amahan. Bisan pa man o Diyos sa mga ubuksipon, hilanat trangkaso, labat sa ulo ay arthritis, reuma, witir, toxic, bisan pa man ulcer, witir, ulcer o cancer, bisan pa man mga buyag-buyag sa mga inkanto, mga baran, mga daot, ako kining balik na to sa kaway, o ako kining hingin lang ang tanang matang sa mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. Ako kining hingin lang, pinaagi sa autoridad, ikan sa langit ng Amahan. O salamat o Diyos sa imong pagpatalim mo. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw, sa imong kubos nga lagat, ining mao nga David. Labaw sa tanan nga nagasunod ining mao nga programa, sa kahanginan, sa FM radio, o sa media, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ibig sa tanang mga tawhan, karon sa ilang mga pagpanarbaho, sa mga negosyo nga imong ipiyal kanila Amahan. Atagi silang daghang mga customer, imo silang pinasahi o Diyos. Ipakita silang kinabuhi nga naagayod ka silang kinabuhi Amahan.
Even sa may ilang mga pagpanarbaho, sa construction man, di opisina man, mga maestro, mga engineer man, kung naaman sa mga factory, o mga OFW nga to agaron sa laing mga nason. Even sa kung kapigas kinabuhi doon sa iyang pagbiyahe, paingon sa dapit sa Saudi Arabia, ako mga pag-ampo nga na kanimo, akong gideklarar ang proteksyon pagpantay gikan ning mao nga dapit hangtod sa mao nga dapit sa Saudi Arabia, at agi siyang maayong employer o nga labaw sa tanan mahinadlokon nga na kanimo. Proteksyonin ang iyang kinabuhi amahan, nga walay buhat sa kaaway nga maka-intervener even sa iyang mga kauban amahan. Alagad siya kanimo amahan, alagad siya hangtod siya sa pag-abot sa iyang ipadulngan, magserbisyo usab siya nganha kanimo amahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi, even sa tanan karon nga naminaw sa FM radio, even karon sa nagwat sa Facebook live, even sa tanan adunay ilang panginhanglan sa ilang mga pagpanarbaho, bisan pa man sa among presidente sa Pilipinas, iyahi o Dios sa pagdala sa Pilipinas amahan, even sa tanan nga mga senador, mga gobernador, mga congressman, mga mayor, even mga barangay captain o mga konsyalis amahan sa nagkalinglaing dapit sa suok sa Pilipinas. Lord, iyahi ang matag usa, ilabi na sa imong mga alagad, mga pastor, mga pastora, mga apostolis, mga pari amahan, na diin among mahanay kung unsa na mo pagserbisyo, isip na alagad kanimo amahan. Salamat o Dios ako mga pag-ampo anak kanimo sa tanan nga mga katabang sa simbahan, nga diin among kinabuhi mainlain o mahaong kayo sa imong himayaan. Salamat o Dios, tinitag na og dapit sa kabuntagon, even sa tanan nga nag-hook up nining mao nga programa, sa tanan nga nagpaambit, sa tanan nga nag-share nining mao nga programa, ipasinati ang imong pagkamaayo sa ilang kinabuhi amahan. Panalikdi sila, amumahi sila kanunay amahan, amping ang ilang kinabuhi, bisan pa man sa matag-usan nila ka kinabuhi, Lord Jesus. Salamat o Dios, nining tapit ko matahog ng kabuntagon. Salamat o Dios sa imong pag-atiman, salamat o Dios sa imong pag-alima sa tanan na mo makaigsuonan, even sa tibok na mong panimalay, sa akong kapikas sa kinabuhi, sa akong sulok ka mga anak, sa akong ugangan o Dios nga kanunay na akong ikauban ining mao nga dapit, even sa paglarga sa akong kapikas kinabuhi karong kumalabot nga Biyernes, Lord. Ipadala ang imong nilibuan ka mga anghel sa proteksyon pagpantay sa ilang mga kinabuhi uban sa iyang mga kaubanan. Bisan paman ka na mo ka nabilin din sa mao nga dati. Lord, salamat o Diyos sa tanang kaeksunan din sa palong na imong girestore pagbalik ang mga katawhan o Diyos, imong ipasinati ang imong pagkamayong pagkabuutan. Salamat o Diyos, nagtuo kong naglaom nga mapuno sa mga katawhan din mo nga dapit o Diyos, nga matinud-anon nga mga lagad nga na kanimo, sincero nga mga lagad kanimo amahan, kinasing-kasing nga musurindir umila sa pagkagamahanan kanimo o Diyos. Salamat amahan, even sa dapit sa Pilipigan, Lord. Salamat o Diyos sa kinabuhi ni Pastora April Miakap Turan, nga ikaw mga pamuhat kanunay siyang kinabuhi, pag-lead sa mga katawhan, pagpaambit sa imong mga pulog mga minsay. Salamat o Diyos, nga bisan pa man sa mga butang, sa mga instrumento o Diyos, nga mao sa mao nga dapit, Lord, nga makumplito kining mga gamit alang sa imong himayaan o kadungganan. Salamat o Diyos sa imong pinasahit na imong gibuhat ining mao nga dapit. Dili maisip sa pulong sa buhat ang imong pagkamait pagkabuhutan na Diyos. Sa luyo sa mga pagsulay amahan, luyo sa mga problema, apan salamat o Diyos, nagpabiling liton baruganan, naman kaya ang imuhang minsay pulong nagliton sa mong mga kinabuhi, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa imong mga lagad, salamat o Diyos sa mga katawhan, naunta o Diyos ang imong mga pulong mga minsay, mutuhok sa matag-usan ka mga kinabuhi. Nalaykod ka o Diyos, sinigtak na ugapit sa kabuntagon, niya ang imong kubos nga lagad, nakigsulti nga na kanimo. Kung nagtuo ako o Diyos, na dili kini mo lamay kawang, ya sa trono sa imong grasya amahan. Tungod kay maluluyon ka nga Diyos, mapuanguron ka, matinabangon ka, mapasayloon ka amahan. Salamat o Diyos sa mga katawhan. Gaot na o Diyos, sa imong katubangan totally silang full surrender ka na kanimo. Kung magkinaboy sumala sa kabubuton, pinaagi sa balangang kasulatan naman. Lungo kong himaya ka na, langgit kanimo ang tanan, sabutan kami magapadayon sa maong nga programa.
alang sa pagkumbaya, alang sa mga pagpangumusta, alang sa mga greetings, O Dios, o labaw sa tanan, sa mga awit kitag kanimo, kiniktanan, O Dios, among ihalan, para sa imong kaduganan o kahimayan. Dumog umimaya, kanalangit kanimo ang tanan magayon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo na igsoon sa samang tagna, sa samang higayon. Relax lang po kamay igsoon. Mabalik lang po dayon. Alang sa itong pagpadayon sa request awit makalangit o mga pagkumbaya, mga pagpangumusta sa tanan na to, mga follower o listener sa Sign FM 95. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan, unsang pagsulay. Bisan pa sa bisan, unsang kalisod. Sa ngalan mo, usang ko, anak ka, bisan pa sa bisan, isang pagsulay, bisan pa sa bisan, isang kalisod, isang ngalan mo, musang ko, anak ka, oh Diyos. Di na usap kami magaduol sa imong atubangan. Abi na usab kami kay buod na ikaw mapasidunggan. Usa paawasan ang imong grasya, usa pabahaan ang imong gugma, magkahulan. Balik ta sa ato nga programa. Wow. Musta iksaon? Ato bang nasabtan ang mensahe Ginoo? Nangahindak na malapit sa kabuntagon, ari na ta sa oras sa tagna sa pagtumbaya o mga pagpangumusta sa atong mga hikalaan sa tanan nga mga follower o listener sa Shine FM 95.3 o sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa mga OFW sa mga nasod. Kanunay usab nga nagasunod nining ato nga programa. Mao na ni panahon ison alang sa mga greetings o mga pagtubaya sa tanan nato mga follower dinhi sa Shine FM.
may butag ka na itong tanan, ibig sa ito nga station man ni Reverend Gideon Candelario. May butag ka ni Mulia Pastor Gideon, Pastor Arasil. O sa duhanin niyo ka mga anak Dodong David yon, o may Dodong Asap. May butag ka niyong tanan niya sa dapit sa Sinto Kalugtugan, Barangay Sirenia, Malapuyok, Cebu City. Labi na sa mga estudyante karon, mapamukaw, Inday Dudong, matanda mo. Adlaw karon nga Lunes, kanya klase na eksoon, busy na, unang dili na magparelax. Unahan layhat ng pagkato, layhat ng pagkalampos, kinahanglan dapat itawag og discipline ourselves. Natay disiplina sa atong kaugalingon, aron gyud ta magkato. Unang atong sa pagpangalagad, dili ta mahitabo nga epektibong Kristohanon ug watay disiplina. Salamat sa Ginoo nini nga matahong nga kabot-abot para sa atong nga mga greetings sa tanan nato nga mga followers sa Sign FM 95.3. may butag ka natong tanan, labi na sa ato nga akong mga pamilya diri, sa akong asawa Pastora Imagine Candelario, sa tulo na mo ka mga anak, o sa akong ugangan Papa Oswald Akap, o sa tanang kaigsunan din sa balok. Salamat sa Ginoo nga gi-restore pagbalik ang pagkamadasigon, yes pagpangalagan. Labi na sa mga bago pa lamang aming fellowship nini mao nga David, I declare blessing kaninyo na hindi ko masabtan ang tinud-anay nga pagpangalagan. Dili lamang sa pulo, dili lamang sa sinultihan, dapat nagbasi sa atong mga minuto. Salamat sa Ginoo sa tanang kaigsunan David diha sa David sa Pilipigan, edit by Pastora April Miagabdoran, o sa tanang mga kaigsunan diha. Ako lang nga ipatuyong pang greetings na igsuon nining mga tagna og David sa kabuntagon. Maayong buntag sa tanan nga taga-Kagbi, sa mga Vildosola family, sa tanan nga mga Buagas family diha sa David sa Kagbi, o sa tanan nga mga Rosa family, o sa tanan nga mga Masida family maigsoon, o sa mga Baldado family, mga Dalmasio family, mga Kabayay family, mga Dagudog family, mga Kilat family, o sa mga Sibumit family, o sa tanan nga mga pamilya diha sa Dapit sa Kagbi, o sa tanan nga mga Putik family, Pastor Matsipin, Putik, o sa iwang abana Pastor Tansyong, nga Ginoo ayo o magatag nila ayuhan sa iyang kaibtang. Labi na sa tanan pamilya ni Brother Atong, Sister Lina, o sa pamilya ni Paring Bonso Iksoon, o sa pamilya ni Brother Mario Ilig, Sister Roslyn. Maayong punta kanina diha sa tanan nga mga Ilig family, ni ini nga mao nagtapit Iksoon. Maayong punta sa tanan nga taga Ilihan, taga Pasto, taga Buniga, sa tanan nga mga Bilog-Bilog family, sa tanan nga mga Bordin family, adunay Bordin nga apelido diri nga mikwas karon sa atong Facebook live. Sa tanan nga mga Romano family, Dong Edgar Romano, si Pastora Romano Evelyn, mikwas karon sa atong programa kaniha, kiniha maisoon nagsunod og naminaw og mikwas sa Facebook live. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Ikso Edgar Romano, o sa tanan nga mga Villa Gantol family diha, mga Kadokoy family, sa mga Palomar family, mga Ardinia family, mga Kabanag family, mga Zero family, o sa tanan nga mga Tihana family diha sa Naasog, o mga Santa Ana family. Maayong butag kaninyong tanan diha sa Dapit sa Bodinga, sa Pasto, sa Naasog, o sa Triangulo. Even dire Dapit sa Barangay Prapir, sa tanan nga mga Uano family, mga Adjal family, mga Casiris family, mga Generosa family, mga Sorenio family, mga Istindir family, mga Favorada family, mga Gabonana family, mga Ampil family, o sa mga Cardosa family, o sa mga Ilaw family, mga Vergara family, mga Dandan family, o sa tanan nga mga Orok family, mga Balasapas family, mga Lampinik family, o mga Candelario family, mga Baldado family, o
o sa uban pang mga katawan niya ang mga pamilya nga nagasunod nining ato nga programa. Mauna ingon sa mensahe, dili lamang aleluya ang Kristohanon kundi dapat maka-Diyos, makatao, makalikasan, makabayan. Maipunta kanimo diya Brother Nathan Candelario nagwas karon sa Cavite City. Maipunta sa tanan nato mga igsoon diya Don Premier Manong Prane o ni Otto Raymond nga nagwas kato kaniha igsoon o ni Pipito, kumusta man si Pipito o ni Dailsi Candelario. Sa tanan diya nga atong mga kauban diya sa Dapit sa Cavite, nilang Noy Boboy o sa kong amigo diya di Dong Cesar o sa uban pa diya Dong Ronji Obera naaron diya tingali paman mga kaigsoon. Nasalamat sa Ginoo sa tanan nga naagaron sa Cavite City bisan pa man sa tanan nga balik ta diri igsoon diri sa Taganaga. Maayong buntag sa tanang Taganaga, sa mga Balsamo family, sa mga Baldosa family mga kaigsoon. Maayong buntag. Even sa Dapit sa Alangilan, sa tanan nga mga Silva family, mga Patog family, mga Turno family o mga Ramirez family nga kanunay kayo nga nagasunod o naminaaw dinhi sa Zain FM 95.3 MHz sa dial sa inyong mga radyo sets. Salamat sa Ginoo sa inyong magkanunayon nga pagsunod sa tanan nga mga FM radio nga way hunong ug way buas ang iyong pagkamainiton o pagkamakanunayon sa pagsunod niining atong programa. Ilabi na sa pagtuon Diyos mensahe sa Ginoo. Muna nga ugmang nakadlawon adto na ta sa kapitulo 5 sa Hebreanon gyapon igsoon. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga ka-excited ilabi na sa Facebook live nga sa atong mga kaila o mga kaubanan na ilabi ni gigaman o programa sa YouTube channel ang ato nga mga bulaton ni mga Dapit. I declare blessing labi na sa tanan nga share ni ato nga programa ang Ginoo nga panalangin kanino. Sa tanan nga Dapit ya sa Lamuas sa mga Erosido family, Sister Jubilin is Erosido o mga Team family, mga sakop ni Long Video o sa tanan nga mga Silva family nung Idi Silva. Buntagan ni mo diya anong Edi Silva diya sa Lamuas o sa tanan nga mga Silva family, mga Romano family, Quintin Romano o sa mga Estolonio family, mga Acabal family o mga Amaro family o mga Bohol family o mga Santiago family diya sa Lamuas. Lanog-lanog ang FM radio matod pa sa ato nga nadungga mismo sa atong mga kaila nining mao nga Dapit. Salamat sa Ginoo sa Dapit sa Takalan, sa mga Kajinti family, sa mga Abraham family, Pastor Abraham, imuntag kanimo diya Pastor. O Dapit sa Palagpay sa mga Salvador family, o Dapit sa Nursery sa pamilya ni Paterno, nung Paterno igsoon maibuntag o sa tanan nga mga Robiti family dong Dante Robiti o sa mga Olpos family ng Julia Olpos. Ilabi na sa pamilya sa mga Ripil family na diya, pamilya ni Paring Pani, maipuntagan ninyo. Ilabi na diri mga kaigsuonan Dapit diri sa Punglog, sa atbang diri sa Dapit sa Kamandag, sa tanan nga mga Kadosali family, Dugdodoy Kadosali, alano kayro ng FM radio kay sayo pa man, mapay alas 6 oldo, basta diri mga igsoon alas 6 puntag na giyon. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutrasi from Pulo Bindoy, Negros Oriental. Wagi puas ang iyang pagkamadasikon. Unang pag-upin ako sa alas 3:15 pamanto nag-upin. Ing-upin na yun si Ma'am Norberta Yutrasi.
Muna nga ang tanan nga makatawhan nga kanunay kayo nga excited nga naminaw nagsunod o nag-share kayo sa itong programa labaw sa tanan nagpaabit sa panalangin sa Ginoo nga ilang nahutan. Ang Ginoo nga panalangin kaninyo sa mga negosyo, sakyanan, trabaho, bisag unsa nga inyong panginabuhian, I declare blessing sa inyong kinabuhi. Naambingan mo sa Ginoo sa inyong matag-usahin sa ano na sa iminsay. Good morning, Pastor. Great nako akong mga anak, si Jinky, si Lotlot, si James, si Javier, si Havar, o si Jerry, o si Rin, Jean Rose, o si Rimaray, May, o Gonzales, o si Joy. Salamat sa Ginoo. O si nimpilit iksoon ang ato nga monitor. Ako kining basahon gikan kayo ni Ma'am Norberta Yutratsi. Ano na say mga greetings gikan ni Ma'am Norberta from Bulod Pindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor. Greet na ako mga anak, mga anak, si Ma'am Jinky, si Lotlot, si James, si Havar, o si Jirin, o si Jean Rose, o si Yutratsi, sa akong mga binalay nga si Jasper, o si Ramay, o Gonzales, o si Joy, o si Maricar, o si Tratsi. Request kong song langit ang pilia, ayaw usiki o lahutay. Salamat o God bless you. Ulo maka-eksunan kining lahutay, dili na ko ni siya mas mapli kay walay kanta ni Pastor Gideon sa lahutay diri sa computer. Naa diri ma-eksun langit ang pilia o ayaw usiki. Ako kining i-play, Ma'am Norberta. Although wala ko ka ready o guitar diri aron ako kantahon lamang ang lahutay eksun. Hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Nanalangin ay tama din naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Ako ning i-play, Ma'am Norberta Yutratsi, ang langit ang pilia o niya ayaw usiki. Langit ang pilia. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Ako na siyang ipasunod, Ma'am Norberta Yutratsi. Although ang lahutay wala diri igsoon niya, ako lang yun na giampo nga maayon to akong acoustic diri kay sabit ay diri sa ato ang FM radio. Lahi lang yun ang electric medyo sabal ba ibog ato at biya gamay na mas nindot na to mga acoustic lang ato ganito din sa FM radio. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Sister Princess Joy Malgi, o sa tanan nga mga Malgi family. Maayong buntag, Ginoo mga panalangin. Although sa usa ka apelyido nga Malgi family atong gibisita sa usa ka adlaw, ano na siya usa ka anak o apo, naningon siya ma'am o lola. Musulot tingali ko aning bag-o nga relihiyon aron mabag-o ko. Igsoon ang kabaguhan na ang Diyos Ginoo, although ang tinuod nga relihiyon na ang Diyos Ginoo, pero ano na magoy mga relihiyon nga wala magtulog sa gitawag ko kabaguhan. Okay lang ang mga bisyo kay layan sa kalibutan. Muna nga diri sa atong nga programa atong ditulog yun ang insakto nga kinabuhi Kristohanon. Mao nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa tanan karon nga naminaw edit sa FM radio na kung naihatang magkaton diya sa pulong sa Ginoo maminaw ta ni atong nga programa. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Kamandag, padayon ko may igsoon sa tanan nga mga Kadusali family, Dogdodoy Kadusali, no Primo Kadusali nga naglanog-lanog ron diha, nagigamitan kayo og trompa. Labi na sa pamilya ni Gao Junior Silva, Gao Dini Silva,
o sa tanan nga mga Amancio family, o sa tanan nga mga Garingo family, mga Dahil family, mga Chavez family, o sa tanan nga mga Rubik Romano family at sa Victoria. Mayong buntag ganyong tanan, kinahanglan dili na to usikan. Muna nga ikaw ug ako doon na kay binuhatan. Ano sa may imong binuhatan mao na iganti. Subay ko sa itong binuhatan. Sa tanan nga tagalapilitigan na igsoon, ilibay Pastor April ni Agapturan. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo maghinay-hinay pag kumpleto diha o instrument. Sunod si Mana na natay bagong magamit diha nga electric guitar option o magamit ka kauban alang sa ako nga panagsigma diha. Bisan pa man, hinay-hinay lang tayo mga action ang importante sa pagpila ka mga tuwi ato na nga hinay-hinayan pagkumpleto ang maong sigmahan sa mga instrumento o pagkakabang sa Ginoo. Salamat sa inyong kinabuhi Pastor April ni Agapturan na nagapagamit sa Himayas Ginoo. Talaksa lang ko diha nga makabisita tungod kay naasa tayo obligasyon din sa dapit sa balon. Nangapong pasalamatan ang mga batan onere, maristo ang ato nga kadasig diha sa mga instrument. Tungod kay dunay mga instrument diri nga wa na gyud ni ma-play so. Nasalamat sa Ginoo nga pagpagamit lang kita sa Ikaw ng Dios, salamat. Sa tanan nga mga Panerio family, may igsoon, Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, o sa tanan nga pamilya ni Brother John Panerio, o sa pamilya ni Sister Diday Visitasyon, o sa pamilya ni Brother Christopher Babor sa mga Babor family, o sa pamilya ni Sister Maymay Moran, mga Moran family. Mga Dahil family, may punta ka mo Sister Lorna, o sa pamilya sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero, o sa pamilya ni Brother Canter, Turan, Exxon sa mga Turan family, mga sakop ni Nong Kitoy Turan. Maayong punta ka niyong tanan diya sa tanan nga mga Dugmahil family, o mga Kabanan family, ni Brother Rodi Kabanag, o ni Sister Diding, anak karon sa Pilitigan, nga kanunay sila nga nagasunod. Ini nga to nga programa sa kahilingan. Wow. Sa tanan nga mga Robiti family, pamilya ni Gao Imbong Robiti, Gao Junjun Robiti, pamilya ni Gao Junjun Robiti, pamilya ni Brother Tata Panerio Igsoon, Brother Doy Panerio, maayong buntag tanin niyo. Ilabi na sa tanan nga mga Garingo family, sa mga Muharis family, mga Sapilat family, o mga Saguban family, maayong buntag kaninyo diha sa kapit sa Pilitigan, o sa pamilya diha sa mga Buagas family, Nidong Felix Buagas, o sa tanan nga mga Babor family diha, paring Israel Babor, maayong buntag kanimo diha paring Israel. Salamat sa itong mga kailah o mga kaigalaan. Diri sa tuyupan sa mga Romano family, Dong Jemuel Romano, ng Jana Asiro, maipunta ka ni Modia ng Jana Asiro, o sa mga Asiro family, o sa tanan nga mga Estrabila family, o sa tanan nga mga Buhol family, Dong Ikso Ricky, Ikso Anet, Buhol, o sa mga Romano family, ningwasto kaniha si Pastora Evelyn Romano Himina. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diya dapit sa Ponglo o Tuyupan. Sa pamilya ni Nong Tilano Babor, ng Likia Babor, ng Nita, maayong buntagan ni Modia ng Nita Romano, o sa pamilya ni Sister Juliet Romano, asawa ni Dong Jumari Romano, Exxon, anak manini ng Nita. Ay buntag sa tanan nga mga Amarante family diha, nung Pidring, sa diha dapit mga kaisunan, o sa tanan pamilya sa tanan nga mga Amarante family, o sa tanan nga diha sa dapit sa Tuyupan, Exxon, maayong buntag. Ilabi na sa atong mga kahigalaan diha sa dapit sa Rower Tuyupan, maayong buntag kaninyo tanan diha. Pastora Siray Lokring Igsoon, inyo ang tingali itong parinti kaniha nga mingrit nga ayahag mga kabanay din sa proper Puglo Igsoon
nga mga Siray family. Dalayon ang Ginoo sa way katapusan even sa dapit sa Kabanbanan, Pastor Kabanag, maing buntag. O sa tanan nga mga Arias family diya sa Manialas, Pastor John Arias, sa pamilya sa mga Malgi family. Parinti tingali ni si Ma'am si Princess Joy Malgi, ni Kaurodi Malgi Igsoon. Maayong buntag sa mga Malgi family, ikaw Rodi o paring Rodi. Maayong buntag kanimo diha, ikaw Juanito Silva, ikaw Lita Silva, sa tanan nga mga Villa Gantol family diha, Sister Sasha Arias Villa Gantol o kay Sister Jovelyn Rio Exxon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kanunayon nga pagsunod ini nga ato nga programa. Tingali karong by me sa Mayo nami amo nga i-extend ang amo nga Thanksgiving, ay amo lang idungan pag-celebrate ang ika-usa ka tuig nga celebration sa usa ka tuig nga pag-abot gyud sa Shen FM 95.3. Nga atong ipasalamatan ang Ginoo, kawa gyud nagkulang ang Dios nga sa mga pagduha-duha sa mga tao nining mao nga dapit kaon sa kahay ibayad o sa ibahay imintin sa FM radio mahunong ra nagkalit muna nga dili magud mag-judge ang tao kung dili ang Ginoo lang yung nahibalon ini. Muna nga pagkakaroon gani nag-advance ang ato nga financial para sa pagbayad yo sa bulan. Muna nga ang mga katawhan nga gihikap si Ginoo, salamat si Ginoo sa mga financial nga inyong gihatod diri. Ako kayo nagkaimuan para pagmintinar sa mga balayran din sa FM radio o sa wifi connection Exxon. Kung magdili magdili siya gitawag o ginatos-gatos lang nga balayran diya sa Norito. Kung nangawa na balakan ini ibin sa ato magkaigsuran din sa balog kung napit sa Pilipigan. Ini ato pagtukod yun ni ining maunga FM radio. Nagproblema yun mi maigsuran tinood man guna. Dili gud kaya kikipir sa duha ka simbahan ang income para sa balayran. Apan tugan mi glory pagkakaroon wa na gyud ta problema. Wow. Ingon niya na ang pagkamaayos Ginoo o niya ginahinay na sa Kristo ang atong magkaigsunan pagbalik niya sa tigilan sa buhi na ito ng Diyos. Grabe kamaayo ang Ginoo. Di gyud maisip sa pulong sa buhat. Tingali ang tao makaingon lang o di na gyud kaya ba. Apan kaya kay ang Ginoo way butang imposible si Ginoo. Imposible man sa tao apan posible si Ginoo. Munang ikaw ug ako kung naa kay Kristos kinabuhi, ayaw kabalaka, ayaw kaguol, ayaw kaluya, kay naay Ginoo andam mutabang kanimo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Kasagangkal. Maayong buntag, maayong buntag. Nakamata ng ako ang anak si Safara Exxon kay klase Biro Lonis Bagyon. Muna nga salamat sa Ginoo sa akong pamilya, sa akong mga anak. Ako ang ginang-gitraining. Nagpagamit usab sa buluhaton sa Ginoo. Munang amo ni nga kanunay nga gibrainwash kanila labaw sa tanan sa pag-eskwela. Ami maigsoon mga ginikanan dili nimo pugong nga mosulod og relasyon apan siguruha nagdili mo masipyat o papakyas sa inyong pag-eskwela kay mapakyas mo kamo ray magsakripisyo o pag-agwanta. Muna nga kaming mga ginikanan kung unsa may among nabundar sa among kinabuhi nakahuman maming kolohiyo, nakahuman maming profesyon, among itundo sa among mga anak padayon. Mao nga labas sa tanang magpagamit sa bulaton sa Ginoo kay kining among bulaton dinhi dili gyud mi magdayon kay kami ikaw ug ako kitang mga ginikanan lumalabay lamang sa kalibutan. Dapat ang imong mga anak dapat imong tun-an ang pagkinabuhing Kristohanon atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Villa Gantol sa Kasagangkal o dapit ang mga Muharis o mga Garigog family. Even diya sa dapit sa Nasindan sa tanan nga mga Blasa family. Maayong buntag sa pamilya ni Brother Jody Blasa o sa mga Santiago family diya sa dapit sa Kasagangkal o diya sa natawad sa mga Chiorica family
ani Sister Celias Joreka o sa mga Limbaga family o sa uban pang mga katawhan nga naminaw og nagasunod nining ato nga programa sa kahanginan sa FM radio o sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Una mo sa atong higala ay soon matud pa niya maabot es na nason maabot kinis na nason ganuman kaya na may wifi connection. Una ako'y pasalamatan ang kinabuhi ni Sir Raymond Guevara Quinolas nga gikan gayon sa Tanhay City na way po asway honong ang pag-supply of wifi connection although nag-15 po sa tagbayad kada bulan. Wow, grabe. Ano man, nag-advance man ang panalangin sa Ginoo. Niining mao nga dapit. Inumdumi, kung makitas Ginoo ang imong pagkamatinog-anon, ang panalangin kanunay nag-una, walang nag-unay. Mao nga hinumdumi, kung ang panalangin ihatag kung ibuo na kanimo, hinumdumi ang magbubuhat nga mo tag-iya sa tanang mga butang sa panalangin nga imong nahutan. Mao nga nining 2024 ipasinati is Ginoo sa iyang pagkamaayo, luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga trahedya, luyo sa kalisod sa year 2023 ini atong nilabay nga tuig medyo grabe gyud ang pagtayo sa ministry. Pero karon to God be the glory. Wow, grabe, grabe ang pagkamayos Ginoo. Iyang ipasinati Ginoo yun siya sa tanang Ginoo sa tibok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Brother Rami Talon. Kumusta mo diha sa dapit sa Sikior? Salamat sa Ginoo nga nagmadasiguro sa mo diha sa mga bluhaton para si Mayas Ginoo. Labi na sa imong pamilya ni Sister Bibi Talon o sa imong mga anak nagpagamit o kanunay yun nagmainiton sa pagduol sa balay alampuanan aron sa balay alampuanan baka sa pasalamata sa pagkamaayos Ginoo na siya maunang atiman kanato igsoon. Mao manining mao malapit ipakita sa Ginoo nga iyang i-restore pagbalik ang mga tao nga mahimo pagbalik ang kamainiton pagmadasigon o nagtawag sa mga bangko mga tao mga kaisonan nga matinud-anon nga mo serbisyo matinud-anon nga mga lagad sa Ginoo. Mao nga nining mao nga dapit nagtuo ko naglaom dili lamang kini mga katawhan karon nga nagpatinud-anon nga nagpabiling nining mao nga dapit og bigbalik nga matinud-anon tungod kay ang Ginoo ilang nasabtan nga maayo gyud ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Hinumdumi igsoon walay tawo maka-underestimate sa bulaton para sa Ginoo. Kay ang tanang gikan sa Dios. Kung ikaw nakita sa Ginoo, timan kung ang Dios nahimot kanimo, luwason yun ka, panalipdan ka, tagpuon ka, kay ang Dios mao'y source of income sa imong panginahanlan. Mao nga nining mao nga dapit, dili maisip sa pulong sa buhat ang pagkamayos Ginoo. Milagro kaayuhan, buhing testimony sa kinabuhi ni Brother Ansing Mercado ning anhi mismo nining FM radio kay yang i-testimony nga yang gipamatud-an giayo mismo sa Ginoo. Ikaw ug ako kung matinud-anon ka lamang ipakita sa Ginoo ang pagkamatinud-anon usab. Salamat sa Ginoo dapit sa kaghatap sa tanan nga mga kasal family dong Sinto Kasal, pamilya ni dong Boboy Kasal, pamilya sa mga katubig pamilya katubig igsoon dong Rodel katubig maipunta kanimo diha dong Rodel lanog-lanog ron ang FM radio sa inyong nga Banimalay. Elibin sa tanan nga mga Tanaid family dias kabugan og dapit sa proper pa sa kaghatap igsoon nga kanunay sa mga kasunod ning ato nga programa. Mga family, Malgi family o sa tanan nga mga Tulabig family, mga Romano family, mga Villagantol family o sa pamilya ni Brother Rostros Villagantol o ni paring Indoy Baldado o sa mga Badoy family dong Ernesto Badoy, dong Artemio Badoy o sa tanan nga mga Obira family dong Roger Obira o sa tanan diha mga Buagas family o sa uban pa diha dapit sa Nagpaan mga Malgi family o sa tanan diha nga naminaw og nagsunod nining ato nga programa diha sa mainit o diha sa Namonbon igsoon sa mga
bisan pa man sa pamilya ni Brother Ronnie Doria, ang mga Doria family. Iya sa dapit sa namunbon na igsoon, hapit na tama katuyok sa ato nga programa. Munang ayaw lang yun mo pagluon nga dili na ko ma-mention pag binagsa diri. Muni akong gituyo igsoon nga akong gining gipatuyo karon posibilidad gyud ato nga ma-step by step paglit ang atong mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo sa pag-uno sa nakasulod karon sa atong nga programa. Maayong buntag kanimo diya, brother. Brother Rodel Librando, kumusta man ang atong mga pagpanarbaho diya? Salamat sa Ginoo sa imong kuyuan. Si Brother Junior Silva, nagmainito diya sa pagpangalaga. Sa mga Silva family, Brother Hiner, o sa tanan nga mga Silva diri. Salamat sa Ginoo nga ang Ginoo mga pamuhat sa matag usa nga ma-restore gyud ang atong pagpangalaga diya sa Ginoo. Una nga nining mao nga dapit luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga kalisod, ibalik ko sa Ginoo ang iyang pagkamaayo. Kung ikaw o ako kitang tanan, hiusaon Diyos Ginoo nining na ginapos nga mga panahon. Salamat sa Ginoo, Brother Rodel Librando, sa imong pagbisita diri. Itong last nga panahon, kauban ni Brother Junior. Diri si Brother Junior kahapon, diri sa nag-fellowship dining mao nga dapit. O silang Brother Hiner Silva, o silang Sister Enren Silva, o silang Dok Elmer Silva, Sister Cristina. Kung nagtuo ko ang Ginoo maghiusa ka natong tanan diri, even sa mga Silva family, o sa uban pang mga pamilya diri, mga Lasola family, o sa uban pang tanan mga kaigsuonan ni mao nga dapit ang Ginoo na magapamuhat kanato. Mao nga importante labaw sa tanan sa mga katawhan nga dunay pagplano sa pagfellowship nining mao nga dapit ang Ginoo magapamuhat kaninyo. Ang among obligasyon ang pagwali at pagpaambit sa mensahe Ginoo sa kamatuoran aron pinaagi sa mensahe Ginoo ikaw ug ako mapag-o sa iyang atubangan. Iman ininyo igsoon ang mga mensahe nga atong madungog, koreksyonan ta, badlungon ta, itaron ta, kay aduna tay sala atubangan sa Ginoo. Mao nga ang mensahe Ginoo, koreksyon o muhaom ni sa insaktong pagpangalagad nga pulong Kristohanon. Dili na kita may tabo nga Kristohanon ta kung ang atong kinabuhi dili haom sa pulong ka Kristohanon. Nang salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Namunbon, sa mga Villares family, pare Tata Villares, although mabalik ko mga kaigsunan sa mga Caldo family, paring Buboy Caldo, pamilya ni paring Buboy Caldo, pamilya ni paring Udoy, pamilya ni paring Isik, pamilya ni paring Isigil Caldo, o sa pamilya ni Nonggiro Caldo. Sa tanan mga Caldo family diha sa dapit sa Namunbon. Labi na sa pamilya ni mga Kalunsag, ng Prido Kalunsag. Doon ay mga Kalunsag family nga muwas usahay diri sa atong programa diri sa FM Radio. Labi na sa tanan nga mga uyang burin, maayong buntag sa tanan nga mga uyang burin diha sa mga Filomeno family. Although mga kaigsuonan, dili pa yun ako ito na-memorize ang tanan nga mga ipag-read diri igsuon tungod kay medyo nawasi man ako na listahan diri igsuon. Una nga ugma igsuon ako ko nga ibalik diri pag bahik kay murag na ay nagbahik diri na igsuon nga nawasi ako nga lista. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga uyang kuring family, parang Lito Mars Marifi, o sa imuhang mga anak, mga binalay ako kung mga pagkumangkon, o sa tanan nga mga Filomeno family, o sa tanan nga mga Maldi family diha sa David sa Namunbon, o sa mga Himina family, Pastor Michael Himina, o sa mga Kalibo family, mga Karabangwil family, o sa tanan nga mga Loquinio family, mga Martin family, o labi na sa mga Kalipot family igsoon. Maayong buntag kaninyo diha sa mga Istukuning family, sa mga Laban family igsoon, o sa tanan Galaban family, o sa mga Mercado family, Dong Ansing Mercado, Brad Ansing Mercado. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagbisita diri nga
sa imo nga pagpaambit sa pagkamaayos Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang tinuod kayon, ang Ginoo lagi maghatag nato kayuhan. Kaming mga alagad si Ginoo, ang among obligasyon mao ang pagpaambit sa mensahe Ginoo. Ang milagro kaayuhan na alam Diyos Ginoo, although gihatagan mi og authority, gihatagan mi katakos aron sa pag-apli sa panalangin gikan si Ginoo. Mao nga ikaw ug ako tinuod kong alagad si Ginoo. Ang Ginoo mao na magapamuhat sa mga tao. Ang ato lang kon nga ipakita ang pagkasinsero o pagka matinud-anon sa pagbuhat alang sa himaya sa Dios mga pinangga. Mao nga nidapit sa kabuntagon sa tanan nga mga merkado, family, dong Ansing merkado, dong Sandrito merkado, mga Kalimot family, diya sa Namunbon, maayong buntag kaninyo diya, sa mga Ardinia family. Balik ko dito mga kaisunan sa mga Robiti family, sa pamilya ni Nong Iboy Robiti, Brother Janjan Robiti, Sister Sarsi Robiti, o sa inyo ang mga anak, o pamilya ni Brother Juan Robiti, Sister Ann Robiti, o sa tanan ninyong mga anak. Mayong buntag kaninyo diha, ang Ginoo kanunay maglikod kanato diha sa pagpangalaga labaw sa tanan sa mga bulaton ngayon para sa himayas Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Ardinia family, Sidro Ardinia, Dong Marlon Ardinia, sa inyong pamilya diha nga naglanog-lanog ang Shine FM sa inyong panimalay. Matod pa ni Sister Josephine, wife ni Brother Marlon Ardinia. O sa inyong mga silingan diha, lanog-lanog ang FM radio sa pamilya sa mga Landisa family, maayong buntag kanimo diha sa tanan nga mga Landisa family, Brother Artemio Landisa, o sa mga kistasyon, Pastora Renren Kistasyon, o sa tanan diha nga mga pamilya sa maong adapi. Ilabi na sa pamilya sa mga Adlaon family, pamilya sa Adlaon family ni Dong Pimpi Adlaon, pamilya ni Dong Rico, pamilya ni Dong Tony, maayong buntag. Bisan pa man sa pamilya ni Brother Rami Talon nga nagwas karon gikan sa Sigor, maayong buntag kanimo dia Brother Rami Talon, ug sa tanan nga mga kauban nimo dia Brother Salis Dong Alji, wala pa kabalik tingani si Dong Alji, Dong Rilji, o ni Brother Martin. Maayong buntag ninyo dia, ug sa tanan nimo mga kauban dia, mga bago mga kauban, Dong Primo na ana dia tingali ni balik isyon, o ni Pastor Prauli Duhay Lungsod, ni Pastor Roslyn Duhay Lungsod, ug sa tanan nga nakakaroon diha. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan even sa imong pamilya, Sister Bibi Talon na nagmakanunayon o nagbadasigon sa mga bulatan sa para si Mayas Ginoo. Wow, mo na yung sa pamilya ni Sister Lita Rubiti, maimbutag kanimo Sister Lita Rubiti diya sa dapit sa Kantalagi. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pagkamadasigon na usab diya sa pagpangalaga ni sa inyo. Muna nga atong kinabuhi doon na mga panahon nga doon ay kaluyahon pa, dili ko na ikagarantiya. Even kami mga pastor, mga pastora, muabot sa punto nga doon namin kaluyahon. Apan diha sa pulong sa Ginoo sa mensahe sa Ginoo, mubalik ang kaliguan. Wow. Mao nga akong ipasalamatan ang Ginoo niining tanan, luyo sa pagsulay, luyo sa mga problema, luyo sa kawalaton, ang Ginoo nagsanggap niining tanan. Kanya akong iplini nga lodlod kalibay, luyo sa pagsulay. Buhay Kristiyano ay di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Nahinumdum ka ba? Mao nga nining mao nga David, iligin ako isip sa pulong sa buhat. Nasayod ko punon sa Ginoo sa mga katawhan. Nining mao nga David, pinagi sa panalangin sa Dios. Mao nga matagusa ka nato mga kaigsunan, ipakita kanyan nato ang pagkamatinudanon iya sa pagserbisyo pagbuhat sa himayas Ginoo. Usa sa ako nga amigo igsoon, niingon siya sunod tuig paghimo siya duha ka FM radio o kita mohimuon niyang magmanid sa duha ka FM radio. Mao nga nining mao nga David, wala na ko ni mahay kami
mismo migrisayin ta sa atong trabaho. Mao nga wala ko ni mahayin aron maka-focus ko sa FM radio. Inaaday ideal ang Ginoo na mas daghang trabaho sa pagmanage sa mga FM radio. Mother pa niya, sir, mutukod kong duha ka FM radio kung ikaw mo imong mensahe niini o magtukod kong restaurant. Wow, grabe. Mao nga ikaw ug ako sa diha nga makita si Ginoo nga ikaw maginud-anon dunay mga butang na dili kayang tuohon sa sa usa ka taong yano sa kalibutan. Mao nga ikaw ug ako seryoso halang yung ang Ginoo kay nay mga butang nga moabot kanimo na dili kayang i-explain sa imong silingan, sa imong isig ka tao, sa imong isig ka magtuto, sa imong isig ka pastor, sa imong isig ka pastora, isip nga alagad si Ginoo. Nasayod ko na ining mao nga David, daghan kayong nag-monitor nato mga alagad si Ginoo. Daghan nga nag-monitor nato nga mga dagkog ko sa gobyerno apan base sa balang kasulatan. Gikinahanglan ang kasulatan ikinabuhi ni igsoon kay mahimaya ug mahimot ayon nimo ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mag-igsunan sa mga Amante family, Sister Elisa Amante, Sister Ria Amante, sa kinabuhi ni Sister Roxanne Amante, sa pamilya ni Brother Otto, sa pamilya ni Sister Angel, Brother Rico, maibuntag kaninyo. Sa kinabuhi ni Brother Junior, maibuntag kanimo dia Brother Junior, kung sa may imong pangandoy sa kinabuhi ang Ginoo maghanay niya. Alagaran ng nato ang Ginoo nga tinud-anay, kay ang Ginoo tinud-anay usab mo panalangin ka nato. Sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa kinabuhi ni Nang Pinting Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Pare Renato Silva, Masratil Silva, si Brother Rodel Lebrando Silva, ang inyong anak, kanunay kuning nagasunod niya ng ato nga programa. Unang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rodel Lebrando. Manalanginan ka sa Ginoo sa imong mga pagpanarbaho, ampingan ka sa Ginoo sa imong pagpanarbaho niya. Nasa iyo ang Ginoo sa imong pagkamatidun-ano gas pagpanganak. I declare blessing sa inyong kinabuhi. Even sa pamilya, sa mga pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima, maayong punta kanimo, Exo Jimmy, Exo Jima, Silva, maayong punta kanimo diha. Bisag pa man sa pamilya, sa mga Bulgado family, Exoon, maayong punta kanimo ha, nung Erning, nung Munding, maayong punta sa mga Bulgado family. Labi na sa mga Santiago family, diya nung Paduring, pamilya ni nung Paduring, Dong Giovanni Santiago, maayong buntag. Labi na sa tanan nga mga Santiago diha, sa mga anak ni nung Paduring. O sa pamilya sa mga Baldonado family, wala man ron ka lantaw si Pastor Isi Baldonado. Igsoon yun ni Nung Hirni Baldonado. Matur pa niya Pastor Baso makabisita ka sa akong igsoon diha. Ito silingan magun mi. Ang silingan magun diri igsoon lahi magun. Ang silingan diri Loyos Bungton, dili pares Loyos sa syudad. Ang silingan nimo na aras Loyos sa imong kwarto. Diri sa kabukiran mo igsoon mo ato pagka pila ka kilometers o sa pagka abot sa imong silingan Loyos Bungton. Una diri ang Pasiaw, ingon gani nga mangutana, asa man ay inyo ha sister brother. Maingon ra ang simod tu. Ang simod ra gipatonlo dili kabot. Matot pa magkaigsunan kung simon gani patunlo pero yun ang layo salamat sa Ginoo ni matawag nga kabuntagon nga gihatag sa Ginoo sa tanan nga mga Pansito family. Dong Roy maibuntag kanimo dia, Dong Roy Baldonado o sa tanan nga mga Baldonado diri sa Bonglo o dapit sa Tagdat Igsoon. Sa mga Pansito family maibuntag kanimo dia, Dong Jody Dong John, Dong Podi maibuntag kanimo dia sa inyong matagos sa kapamilya. Laban na sa tanan nga mga Bayot family, Igsoon, sa tanan nga mga Mabilog, Brother Gomer, Sister Alma Mabilog, maayong buntag kaninyo niya, ni Dodong Alzin, o ni Brother Anido Alfred. Maayong buntag sa tanan diri sa dapit sa Dool mga Igsoon, sa mga Silva family, Brother Elmer, Sister Christina Silva, lanog-lanog ron diha mga Igsoon sa inyong panimalay. Ilabi na sa pamilya ni Sister Perse Silva, Brother Jolie Silva, Brother Jobert Silva, Igsoon, salamat sa Ginoo.
sa kinabuhi ni Idong Hiner. Na salamat sa Ginoo nga kanunay kitang magpagamit sa bulaton sa Ginoo. Adunay mensahe si Sir Bilinario Iske Florentino from Davao City Government. Hapon pa tong sunod nimo lay pastor karong adlaw. Salamat kaayo. Although Sir Florentino, dipindi sa akong oras nga doon ako'y hapon. Kaya ang hapon nag-schedule naman ko dire sa ato nga schedule sa buntag. Either si Pastor Kim Ryan Makasaol gikan sa Gihulman ang atong General Station Manager, o si Pastor Gideon Candelario gikan kayo sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, Malabuyog, Cebu City. Gikan sa alas 10 hangtod sa alas 12. Unya pagkalauna schedule yun ni Pastor April ni Agapturan nga naakaroon sa tinitigan nga nahasayin. Kanya dili masab nato siya ma-pressure sa oras o panahon. Kaya ang bana na narbaho man sa Bayawan City. Kanya medyo layo lang yung distansya. Mauna nga pagka alas 12 akong itik over ang mao nga oras kung naara ko diri igsoon. Muna nga ang akong programa ako kinigituyo og alas 3 aron ato nga mapaningkamutan uban ang tabang sa Ginoo nga ato yun na mahatagan og panahon. Kung na ay wifi connection, makonek yun ko sa nagalain-lain nga mga dapit. Apat kung walay connection, diri ra kutob sa FM radio, nakutob sa maabot sa ato nga silya sa Shem FM 95.3. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Bilinario Iskip Florentino nga imong yuning gigamhan og programa pinaagi sa YouTube channel. Ang Ginoo magapanalangin kanimo sa imong paghako, sa imong sakripisyo aron ang mensahe Ginoo mapaabot sa nagalaing-laing mga dapit. Mao nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga katawhan nga adunay kasing-kasing bulawanong kasing-kasing nga ming ayuda pagtabang ining ato nga programa. Ibin sa salapianong bahin, mga dinagkok, mga ginagmayman, mga utanon man unsa may inyong gihatod sa ubos ninyong alagad sa lugoon ining mao nga dapit. I declare blessing sa inyong kinabuhi. Mao nga salamat sa Ginoo pagka alas 3. Although magkaigsuunan mo na schedule sa akong asawa pagka alas 3 hangtod gayon sa alas 6 si Pastora Imigin Candelario o niya ang iyang flight igsuon karon man Friday going to Saudi Arabia pero muagi pa siya Manila igsuon na ang ilang ticket o niya akong giapos Ginoo sa iyang pagbiyahe uban siya mga kaubanan sa ilang pag-flight. Ang Ginoo mga protection kayo. Mao nga nining mao nga dapit kanunay nako nga gibahig o gimanage ang time tungod kay ako lamang usa dire kanunay sa FM radio. Mao nga ang akong anak ako ning i-training aron mahimo siya nga makapuli-puli. Iya nag-apokos Ginoo nga naagoy sincero ba nga loyal, dedicated ba nga mutabang sa bulaton para sa Ginoo. Mao nga dili man gud pwede igsuon nga kining bulahatona nga wala kay gitawag o focus o kinasing-kasing nga pagserbisyo kay wa matay sweldo. Amen ba? Ang gisweldo nato nining mao nga dapit ang Ginoo. Mao nga sa usa sa atong amigo naning coordinate nako mismo ning ingon siya sunod tuig utukod sa duha ka FM radio, utukod sa restaurant. Ako mo'y himuon ng silbing i-manager nga magdala sa negosyo ug sa duha ka FM radio nga kita mo'y mismo pawalihon sa mao nga FM radio. Grabe ka maayo ang Ginoo Exxon. Una nga nining mao nga dapit wala na ko ni mahayi nganuman naa pa day daghan nga buluhaton nga ipabuhat sa Ginoo nako. Unang salamat sa imong kinabuhi Sir Bilinario Iskip Florentino sa inyong paghagok, pagsakripisyo, paggama og YouTube channel aron ang tanang programa nga niining mao nga dapit inyo sab nga ikapaambit sa tibok kalibutan. I declare blessing sa inyong kinabuhi nga nagpagamit ko sa mo
sa bulaton para sa Ginoo. Padayon kita igsoon sa tanan nga mga Silva family, Brother Elmer Silva, Brother Christina Silva, o sa tanan nga mga Silva family. Ako na dito nga nag-greet, ospo na ako pag-greet na igsoon sa pamilya ni Brother Julie Silva, Brother Jobert Silva, Brother Hiner Silva, o ni Sister Percy Silva, o ni Sister Rina May Silva. Sa tanan nga mga Silva family ini sa Bunglo, Ginoo magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa mga Samani family, Dong Jojo Samani, maayong punta kanimo da Dong Jojo, o sa tanan nga mga Malyosa family, Dong Soylo Malyosa, maayong punta kanimo da Dong Soylo, o sa tanan nga mga Malyosa family, diya sa dapit sa Kabagahan, dapit sa Lunoy, dapit sa Pantaw 1 o sa Pantaw 2. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa tanan nga mga Lasula family, Ninong Alex Lasula, salamat sa Ginoo sa inyong mga kanunay madasigon sa pag-fellowship. Dalaygon ang Ginoo sa inyong kinabuhi ng maming. Pangalanginan mo sa Ginoo, ampingan mo sa Ginoo sa inyong mga paghago, mga pagpaningkamo. Tapos sa tanan sa mga kaigsunan o mga listener sa Saint FM nga kanunay yun na anay mga plano pag-fellowship sa mga simbahan, dinhiman o sa Pilipigan o asang nga simbahan, basta sundi o musulod mo sa simbahan nga nagtulog sa insaktong kamatuoran labaw sa tanan nagkinabuhi niini. Maunay akong ikasadjis, ikon musulod ganit ang simbahan nga ang pastor o pastora dili haom ang kinabuhi batasang kinaiya, dili na sa apik tibo atobangan sa Ginoo. Dili na kita mahimong good example ngadto sa uban, ipin sa atong kawilingong pamilya, wala nato ni masitol igsoon. Tinuod yun na biblical na igsoon, dili na pwede nga atong i-reject ang Biblia, kay pwede tan mo samot ang way klaro atobangan sa Ginoo. Ikaw ug ako kung magpagamit ka sa Ginoo igsoon, hinumdumi ang Ginoo magapakamayo kanimo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Brother Hidorio Romano Jumar. Salamat sa Ginoo nimo Brother Jumar. Kumusta man ang inyong pagpanarbaho diya sa Bacolod or sa Dapi sa Iloilo? Salamat sa Ginoo sa imong kapikas kinabuhi Sister Juliet. Naminaw karon. Salamat sa Ginoo, nalimot lang ko sa imong mga anak, although kanunay silang nagasunod nining atong programa, mga Romano family. Wow, grabe kamaayo ang Ginoo man sa atong kinabuhi. Even sa tanan nga mga Lasula family, dong Dani, lano kayron usipa karon diha sa FM radio sa inyo nga lugar sa Bunglo, kay naamang ko ni trompa igsoon. Matod pa siyang asawa. Na one time na igsoon niya, wala mo ko kaila siyang asawa, wasa ko kaklaro. O niya, one time ni nagdagyaw mi sa Farmer Association, ingon siya nga, naan naman ka diri pastor. Di ko ano di ay. Sinagyaw-yaw naman itong Aginias FM radio. Iko sige na imong paminaw, sige, sa sige mamang paminaw. Si Dani gani, natingala ganito, wala magritik ko kisa man i-upload sa imong bana. Lasula bang aw? Dito, amigo, manguna ko imong bana. Muna salamat sa Ginoo sa nga. Igamitan magani niya trompa, muna naglanog-lanog diha kaatbag sa pamilya ni Dong Dani Lasula o ni Dong Adodoy. Kadosali kay trompa biya, magira din sa Bunglo sa FM radio, mga FM radio sa inyong panimalay karon, naglanog-lanog gid isa. Labi na sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Rinrin Silva Andaya. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Brother Dinas. Ang pingan mo sa Ginoo niya nagbuon kita sa atong panginahanglan. Mao gani ako mga pagdasig. Isip nga leader, isip pastor, isip nga magwawali sa pulong sa Ginoo, dili lamang sa simbahan dire, dili lamang sa simbahan sa Pilipigan, dili lamang sa FM radio, kundi sa tibok kalibutan, sa media and so on. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan. Mao nga kiningtanan, i-training ta kung unsaon atong paggamit ang panahon nga gipiyal sa Ginoo, gininhawa nga nahabilin ining kalibutan. Nagtuo ko mga kaigsoon by next year, maglisod ko og adjust sa oras kung madayon ang FM radio.
nga gisulti sa akong amigo nga magtukod sa duha ka FM radio o restaurant. Kita mauyang imanes sa pagwali sa mensahe Ginoo, grabe. Pero ang FM radio adunay gitawag og commercial matod pa niya. Mao nga nining mao nga dapit ako ning kumitar. Ako nga gihalat ang akong kinabuhi niining atong kabuluhaton labaw sa tanan. Niining mao nga dapit kay gitraining ta, gitudloan ta, giayon ta masi-masi sa mga pagsulay aron makita kung tinuod ba gyud ka lig-on atubangan sa Ginoo mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother RJ Azero. Kakanunay ko nagsayo matag aron. Matod pa niya Brother RJ, salamat sa imong insight mismo gikan gayud sa imong tinulungan. Matod pa niya Pastor Layhan ko nga mo sayo og mata sa kadlawon unya kining akong pagmata murag naa na ba kay layhan ko maminaw sa mensahe Ginoo aron makakapunta diha sa mensahe Ginoo gikan gayud sa balaang kasulatan. Kay di kinahanglan magong ang tao adunay giya ba. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Isa pa man sa pamilya sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, aw ni Dong Bugoy Lasola, aw ni Dong Alin Adlawon, maibutag kanimo diha Dong Alin Adlawon, aw ni Dong Sani Amante, Daisali Amante, aw labaw sa tanan ni Dong RJ Asiro. Ang Ginoo magapamuhat gid sa matag usa ka kinabuhi. Yato nagplano sa pagpilusig, ayaw pugni ang inyong kaugalingon sa pag-adto sa simbahan, sa tinun-anay nga muwali, sa tinun-anay nga kinabuhi, sa mensahe Ginoo, og naglabaw sa tanan, nagkinabuhi niini, og nagtudlo sa kamatuoran, kay ang kamatuoran maghatag kanimo kanako og kagawasan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Evanyes family, Sister Naila Evanyes, og sa tanan nga mga Balingit family, maayong buntag kanimo diha Dong Jimmy ng Maria Balingit, og ni Dong Rumi Palumar, Dong Bibi Palumar, og ni Dong Imi. Salamat sa Ginoo ni Dong Imi, maayong buntag kanimo Dong Imi. One time na nakita magod ako ang anak, kanya akong anak wala ilan ni Dong Imi ba? O niya, si Dong Imi niingon sa akong anak, kana si Sari, kana si Pastor, kailag yun nako. Wow. Mao nga din sa palibot mga igsoon, walay nalilong sa mga silingan except sa mga pagkupalamangan ng lalim diri. Tungkol kay ang akong papa, si Porfirio Candelario, si Amanda Romano Candelario, ilado kayo. Ibig sa ng mga lugar mo hinungdan, anong naswito ko sa mga lugar, kay sige ko sunod-sunod ni mama, pagpaninda og inunonan. Mo nga natingalang akong mga amigo, ningon siya nga, mas bintaha ra gyud ang bright sa, mas bintaha ra gyud ang professional sa imo ako singkinan, dili ko bright. Although nangayo ko kaalam sa Ginoo, dili kaalam sa kalibutan. Kay kung kaalam sa kalibutan kay balo, pwede ipasigar mo na sa tao labi nang naay nakatunan. Di ba? Tinuod man muna. Apan kung ang kaalam si Ginoo magpabilin kang mapainobsanon, kay ngano man si Jesus nagpainobsanon sa iyang mapainobsanon gituboy siya. Sikritong kinabuhi sa Kristohanon dapat magpaubos ka, magpailog ka, magpupong ka, kay ang Ginoo mutuboy sa panahon sa imong panginahanglan. Wow. Sa tanan nga mga Pabro family na igsoon ng Emi Pabro, ng Emilia Pabro, o ni Dong Kaloy Aguilar, maayong buntag kaninyong tanan diya sa mga Aguilar family diya sa Supo-Supuan o Nasindan, may daghang mga Aguilar family diha igsoon. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Dong Nilo Palomar Daili, maayong buntag kaninyo diha, o ni Dong Lando Ardinia Daili, maayong buntag kanimo diha tanan diha, Day Joy Ardinia igsoon, asawa ni Dong Lando Ardinia. Ilabi na ni Dong Rinante Ardinia, maayong buntag nimo diha Dong Rinante. Pingan mo sa Ginoo sa inyong mga pagpanarbaho o mga pagpaningkamot. Isa pa man sa mga pamilya Tano family, Sister Michelle Tano, ni Brother Saldi Tano nga nakaroon sa Sikyo, Sister Maria Tano, sa tanan nga mga Tano family, Dong Alji Tano, maayong buntag,
kanimo diha Dong Alji, Brother Litoy Carlito Tano Senior, o Sister Elnas Tano Igsoon, Sister Mirian Uyakurin, maayong buntag kaninyong tanan Dong Johnny. Maayong buntag sa tanan nga mga Uyakurin family. O sa mga Elhig family ng Ilaria Sister Ilaria Elhig, o ni Pastora Margie, o sa imuhang bana Pastor, maayong buntag lanog-lanog ron diha sa inyo ha. Salamat sa Ginoo sa inyong pagbisita diri gahapon adlaw sa pag-fellowship o sa tanang makatawhan gahapon nga nagahiusa diri. Salamat sa Ginoo nga Ginoo gyud magapamuhat kanato. Hinumduman nato diha sa pagpangalagan nga matinud-anon usab ang Dios mo panalangin kanimo. Sa tanan nga mga Badoy family, sa pamilya ni Brother John Ricky Badoy, maibuntag kanimo diha John Ricky. O sa pamilya ni Sister ni Mans Marie Aisa Palomar Exoon, maibuntag kanimo diha. O paring Jewel Tano Mans sa imong asawa, salamat sa Ginoo sa pamilya ni paring Jewel Tano. O sa inyong tulo ka mga anak, o sa mga Filomeno family, o sa pamilya ni Brother Joseph Tuco, o Sister sa imong asawa, Sister Ching Ching. Salamat sa Ginoo ngayon lagi ko dispensya sa inyong mga certificate sa bunyag sa inyong anak na dugay nato na nabalik o nahatag yun ninyo tungod kay nagulat ta sa ato nga lisensya gikan gayon sa SIC Igsoon aron legal di ta matawag og illegal ba. Muna nga niini kalibutan na dapat naasam ta ilalo sa balaod sa gobyerno sa kalibutan kay siyempre mao nga ikaw ug ako dapat ang imong pagwalis minsan sa Ginoo naa sa gitawag og legal dili illegal. Muna nga ako giapos Ginoo ako nga i-process na sa uban ang tabang sa Ginoo license to marriage na sa mulahan nakapangasal na kita. Muna ayaw mo og una-una og pagpangasal ha mga batanon mga estudyante kay basin mo ingon ta may ala magminyo na ko oy. Pwede man makakasal si Pastor Sapre. Wow. Ihatag ko na sa Ginoo. Ay ang gusto sa Ginoo ang kinabuhi ba nga hanay o haong diha sa mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Pablo family, sa pamilya ni Day Aurora o sa imong bana. Maayong punta kanyo diha sa mga Pablo family o sa mga Badoy family, Dong Jojo Badoy, maayong punta o sa mga Eliama family. Sa pamilya ni Inom Eliama ng Eliama o sa inyo ang umaga binalay ako mga pagkumangkon o sa pamilya ni Paring Ritsaw Tuko, maayong buntag, maayong buntag. Doon ay mensahe si Brother Raymond Candelario, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. Nakakita ang Ginoo magapanalangin kanunay sa inyo ang kinabuhi Pastor. Ang Ginoo sa magapanalangin kaninyo diya Brother Raymond Candelario sa inyo mga pag-ayuda muna gingon maginagmay man maninagko man apan atubangan sa Ginoo dako ng tanan. Amen ba? Hinumduman nato kung kinasingkasing ang atong paghatag para sa Ginoo, kinasingkasing ang Ginoo mo panalangin kanimo. Wow. Salamat sa Ginoo tingali at ato nang na-mention na diri sa pamilya ni Dong Primo Tano Igsoon, maibuntag sa imo nga pamilya, ilabi na sa mga Librando family, pare Arman Librando o sa mga Lacorte family, pamilya ni Dong Rogelio Lacorte Dailoter, Lacorte Dong Romel, pamilya ni Dong Romel, pamilya ni Dairowina, sa pamilya ni sa imuhang Igsoon Dong Rodilio o sa kinabot ni Dong John o sa tanan nga nagapalibot diri unang ayaw lang din mo og kaguol nga dili nato ma-mention ang inyong pangalan kung ay nga ipaningkamutan o ang tabang sa Ginoo at mo sa kadaghan sa ato nga igrit gikan dito sa alas 3 na umanta iso napit na gid alas 7 kabuntagon. Dalagyan ang Ginoo sa inyong pagkiguban at pasalamatan ang Ginoo bisan pa man sa ato nga station manager Reverend Gideon Candelario na nasa Sitio Kalugtugan. Wala pa man yun na sukti ang FM radio kay matod pa doon na pa yung sa kapisa nga kulang naging paabot sa itong general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasakal.
Although mga kaigsoon sa akong amigo nga nakikoordinate na to nga magtukod sa FM radio na asa gitawag kong commercial o niya magtukod sa ako nga restaurant hindi sa Pilipinas. Kuna nga ang ato nga kinabuhi igsoon ato lang yun nga itumita sa Ginoo. O nga ang tanan nato nga gitrabaho karon muna sa gitawag pag-training lang nato ni pagkasaligan pa ta og takos pa ta og angayan pa ta sa trabaho nga gihatag sa Ginoo kanato. Mao na nining mao nga dapit wala nako ni pangarastihan tungod kay nasa ko nga wa ko koy hingong pagkaagan. Wa ko koy kaalam. Nining mao nga gadget igsoon. Ang kaalam na gikan sa Ginoo, mas dito ang kaalam gikan sa Ginoo kay mao na yung mulit nato, mao na mohatod sa kasiguruhan o kadaugan sa atong panaboy. Mag-apo sa taigsoon labing gamhanan o silimbahon kang Dios tapos ka sa pagdaig pagpasalamat way hunong o ang among paghangyo pagpasalamat kana kanimo sa imong pakiguban o pag-monitor sa among makinabuhi sa tibok dakong panimalay sa tanan ng makaigsunan dinhi sa balok ug dapit sa Pilipinas. Salamat sa imong pag-amuma, salamat o Dios sa imong pagproteksyon ug pagpantay ug sa tanan karon na naminaw sa Side FM 95.3 ug sa tanan karon nga aming view sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao even sa laing mga nasod amahan. Tapos ka sa pagpasalamat nga diin among gituhan gilauman ikaw kanunay nahimuot ining tanan tungod kay ang among gibuhat para lang yun sa imong kahimayaan. Ang kadungganan kahimayaan nga naha lang yun kanimo ang tanan kini gisangalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Ginoo manamilit ang inyong ubos nga lagad sa ng atong oras. 5 na lamang ka minuto mag alas 7. Dalagon ang Ginoo sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Magkasarol ani ana usab ang inyong ubos nga lagad inyong ubos nga sulugot, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio o sa media sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Maayo kang sikay-sikay maayong pagpangapi ang water pa sa atong amigo nga si Sir Fuentes Rowel Fuentes nindot na pastor pangapi minsay Ginoo kay Mary Pris ang ato ang kinabuhi labaw sa tanan may nandamong ta sa matag adlaw panahon. So dalagon ang Ginoo. God bless you o maayo buntag sa atong tanan.